sa tanang butak. Simbahan siya. Ibayaw ang iyong mga kamot. Simbahan ang Ginoo sa tibok mong kasing-kasing. Kaya haduol na siya mabalik. Tapos ka lang magdawat sa mga pagdayo. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahandling. Pagpantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong uganan. Apan ayaw kabalaga, ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandit, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na gingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tandaan, butang, Ayo, butang sa kanang igsoon. Kumusta man ang ato nga pagpahulay ikan sa kagabion. Ano siya pasalamatan ini nga matahog kapit sa sayong pagpapagod sa iya nga pagikuban. Na iya nga pagproteksyon sa katapusan nato pagkinabuhi. Adlaw karon nga ang mapabiling ang pulong Miyerkules hapit sa 21 Exxon. dili mausaw ang Adlaw, saon walo na lamang ka adlaw Exxon. Marso na siya. nga ako daon sa trono mo. Matag adlaw Exxon kanunay ka nga iatiman sa Ginoo. Kanunay siya nagsupply. Kanunay siya proteksyon, nagbantay. Adlaw gabi May katapusan iyat ang iyapingan Exxon. mahal Salamat sa Ginoo mag-uban-uban sa sa ato nga programa ang imong pulong mula para sa mga tilog kahayag sa kalagyanan. Kita ka na sa Salmo 19, versikulo 7. mahanaw sa May buka ka natin ka ng Exxon, may kadlawon, payo gabi sa nagkalain-laing mga nasod, kapit sa Sweden, sa Kuwait, sa Saudi Arabia, o sa ubang pang mga nasod Exxon. Magandang umaga po sa taga-kamay nilaan, maaga na upay, diya sa Sama. Ay buntag din sa Kabisaya, labaw sa tanan sa atong buhay na ito na Diyos, nga mao'y na mulda ka na ito kung nag-atiman sa mga Diyos. Sa ngalan sa labing halandong nga Diyos, o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usap sa station manager, Reverend Dito na sa ngalan usap sa ato nga General Station Manager, Reverend Kim, Ayan Matasaol. Yan ang sabang giniwa nga ubos nga higala, ubos nga sulugoon, ubos nga amigo sa kahanginan sa FM Radio.
sa media. Luzon, Visayas, sa Mindanao, even sa lain mga Sa nasyon. tanang Ari na kita magatuon sa katapusan nga sinulat sa Hebreano Kapitulo 13 Ganghana versikulo 1 ngadto gayon kini sa 19. Naguluhan kini igsoon o kung saan pagpahimuot sa Dios. Nang sa may atong buhatan aron malipay nato ang Ginoo. The word when we talk about pagpahimuot nadyo kay buhaton. Sama ka sa imong asawa, sama sa imong bana, sama sa imong pag-anak. Nadyo kay buhaton igsoon. Ipakita jud ka o sa yano pa nga pagsulti magpakita kag kilas. Wow. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yotratsi? Morning Pastor, talayo ng Diyos sa laing gayon na makahimo na usap kita sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos ining oras sa kabuntag. Wow. Salamat sa Ginoo. Atong yung pasalamatan ang Ginoo kay makahimo tag pagpaminaw mahimo usap tag pag-share sa mensahe sa Ginoo. O niya napagyutay kusog gininhawa nga iyahang yata. Labi na sa kinabuhi usap ni Sir Rowell sa Diba. May gutag kanimo diha Sir sa tanan nga mga Sanifa family. So may gutag usap sa ako ang pamilya, sa ako ang tulong ka mga anak, sa ako mugangan Papa Oswald ug sa tanan nato mga kaigsunan dinhi sa Balok o tabi sa Pilipigan hidin by Pastora April Miagab Duran ug sa tanan nga naminaw karon sa Sign FM 95.3. Ano na po yung FM radio sa Sitio Kalutugan para kay Sintinia pero doon na pa yung isit up sa 101 pa to iso Sign FM Gapo na nagkadaghan yun ang mga FM radio sa nagapalibot din sa Negros o niya Mingawas na yun ang Sign FM dito sa Cebu City. Wow, salamat sa Ginoo sa mga panalangin ay ka na mga buhat buta nga ekson panalangin ipiyalan tas Ginoo kay kapiyalan lagi nagiingon diha kay mga eksonan sa Lucas Kapitulo 16 versikulo 10 ngadto sa 11 pag kapiyalan kas kan may butang kapiyalan kas dagkong mga butang pag kawatan kas kan may butang isura ba ng pulong kawatan sakit na ba kawatan kas kan may mga butang kawatan sa kas dagkong butang libungan ka ba Inoon maguna kay kami tao sa himana biya. Libungan kas kag may butang samot sa dako kay magaingon man kay. Tako man ni limpong ko. Maanan ba? Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Sir Pilinario Escape Florentino watching from Davao Permit. May butang kanina tanan diha sa Davao City. Permit. Davao sa tanan sa kinabuhi ni Ma'am Lucita Akinit. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi pa. Okay, Brother Jose Pino Parang from Cebu City. Kumusta ka mo diya sa Cebu City? Huwag may ulan diya. Very sige rin yung kaulan iksoon. Ano na yung mensahe? Si Ma'am Lucita Akinit Rabaw Tamutog Tubyo. May bukan kaniyong tanan diha Ma'am. God bless you po. Mayong gabi, God bless you Sam sa inyo diha sa taga Kamay Nilaan sapagkat kung sakaling may kauban may kasamang po ibig sabihin nasa Kamay Nilaan po kayo. Kaya po magandang umaga po sa ating lahat. Kayo po'y nakikinig sa ating palatuntunan galing po sa ating Panginoon na siya lang po ang dapat natin sambahin. O may butang gani mo diha Brother Jose Pino para maayo butang Pastor Sam o sa tanan nga mga kaigsunan diha sa Kristo Jesus o sa tibuok imong panimalay. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe nga Panginoon. Mga mensahe nga ipaabot nining mao nga dapit
ay magtapos sa ninyo tanan diha. O kung Ginoo magapanalangin sa tanang patapusan ninyo ka mga pamilya. Matag adlaw igsuon di ati Matthew. Bisan kung saan na ito una-una, bisan kung saan na ito imagine, dili kung dili yunta kabayan sa pagkamayos Ginoo. Ang atong ikabayan, mga igsoon, ang atong ikabalos, dili utang, dili pahandi, dili bulawan, dili trabaho, dili trabaho sa kalibutan, kung dili trabaho para sa Ginoo. Ano man? Maunay iyak ikahinuon. Matod pa tayo sa Mateo 6, versikulo 33. Apan mo'y unahan ninyo pagpangita ang ingharian sa Dios o ang pagkamatarong kay kinitanan mga butang igatugam ra kanyo. Ikaw o ako sa diha na ikaw makapahimot sa Ginoo, wala natin ka panalangin. Ang tao igsuon kung makahatag makapahimot sa iyang isig ka tao di man igsuon na si Haring Herodes sa diha nga migsayaw ang anak ni Herodias na himuon nalipay o niya doon na ko'y dilipayong resulta ato sa iyang adlaw na tawhan o kay kamatayo ni Apostol Juan nga Bautista. Grabe sa mao nga taliwala sa kalipay ni atong panahon na si Apostol Juan ana gipunggutan sa liog gibutang pagyud sa bandihado. Grabe. Mag-ampo sa taigso atong kini nga hanigadyas mga pag-ampo tungod kay Ginoo mo'y tinubdan sa tanan pagkabutang. Eben ang atong kinabuhi ato ning halad ngadto gani. Labing gamhanan og silipahon ka nga Dios. Among ihalad kanimo ang among kinabuhi. Tungod kay ang among kinabuhi amahan gikan gud kini kanimo. Walay usa namo nga among kaugalingon gikan sa among tiil ngadto sa pinakaaling pulo amahan. Ibig usa ka lugar sa among buhok gikan kini kanimo Lord Jesus. Ibuhat nimo ang langit, ibuhat nimo ang yuta, ibuhat nimo ang tanang mga butang, ibin ang mga katawhan aron mo alaga kanimo, aron mo dayeg kanimo, aron mo serbisyo kanimo, aron mo tahod kanimo amahan na ikaw may angayan ug angayan gayud nga kahadlokan sa tibok namong mga kinabuhi. Salamat o Dios, initak na ug dapit sa kabutagon kay mo gihatag kanang mo kami gihatagan og laing gininawa, gihatagan nimo kami laing kusog, giproteksyonan, gibantayan, gialimahan, gitagbo sa bisan unsa nga mga panginahanglan. Salamat o Dios nining mao nga dapit. Ilabi na o Dios sa tibok namong panimalan. Uban sa mong tulog ka mga anak, sa kukuganan, sa tanan namong mag-aigsunan dinhi sa balok, sa tanan namong mag-aigsunan dapit sa Pilipinas, leading by Pastoral April ni Hapag Uran Lord Jesus. O sa tanan karon nga naminaw sa Saint FM 95.3, sa tanan na putog maabot nining mao nga power, putog sa maabot nining mao nga frequency sa mao nga istasyon. Salamat amahan ibin sa Luzon, Visayas, ang Mindanao, bisan pa man sa laing mga nasod, Lord Jesus, sa tanan ng mga OFW, sa tanan nga naghagod, sa tanan nga narabaho, sa Luzon, Visayas, at Mindanao, tanan nilang mga panginabulan, mga negosyo man, mga sakyanan, trabaho man na imong gibiyal kanila, gibiyal sa matagusa kanamo, aron kami makailan na ikaw mo nagpahimutang nining kami, tanan Lord Jesus. Salamat o Diyos nining kinabuhian. Huwag din kami mahimo kung wala ikaw sa among mga kinabuhi. Tanan namong mga trabaho, tanan namong gihimo, huwag din kami mahimo nini kung wala ikaw mga panalangin. Salamat o Diyos sa imong pagkamahal. Salamat o Diyos sa imong pagkabuutan. Salamat o Diyos, huwag hunong ang among pagpasalamat. Tungod ay maunay imong ikalipay ka naman. At kami, anayang mo pasalamat kita. Angayan kami muyukbo, angayan kami mutahon, angayan kami umuila kami sa imong pagkakamahanan, Lord Jesus. Salamat amahan initang na dapit sa kabutagon. Amo kang ipasalamatan, ipasinugdan.
lamang sa imong bugtong anak. Ibit o Diyos ang station manager. Pastor Gideon Candelario, Pastor Mia Panipalay, uban sa ikasawa, uban sa iyang mga anak. Sa tanan nga magkatawhan, na naakaroon sa kapit sa barangay Setinya, kutob sa maabot usab sa mao nga istasyon sa FM Radio, nga mao sa mao nga dapit, Lord. Salamat Amahan nga imo kinigyan ay imo kinigipahimutan aron ang imong mga pulong mga mensahe mahitangat sa nagalaing-laing mga dapit sa mao nga dapit sa Sardinia, Malabuyok, Cebu City, Amahan. Labaw sa tanang dapit sa Ibihol nga, Lord, sa kinabuhi sa mong General Station Manager na si Reverend Kim Ryan Mag-asa, O Lord Jesus. Ikaw, O Diyos, magkapamukat kanunay. Ikaw, O Diyos, mag-supply sa bisan kung sa nilang mga panginahanglan. Sa tanang trabaho na imong ideal kanila, Amahan. Sa tanang nga mga dito sa psychic, ilabi na, O Diyos, akong kapigas kinabuhi karon. Samtang nagapadayo ang mao nga training sa Tisca, Lord. Ikaw magabukas kanunay silang salabutan, magabukas silang huna-una, kasing-kasing, ilabi na, O Diyos, ibig sa ilang mga kaubanan. Nasa mga dawa, O Diyos, ang ilang final decision sa maong assessment, Lord. Ikaw magagiya sa maong assessor, ikaw magagiya sa maong mga examiner, o ikaw magahatag nilang kalampusan kadaugan ikan kanila. Samtang sila mag-aadto sa laing nasod, Lord, sa dapit sa Saudi Arabia, sa maong nga dapit sa Riyadh, Lord. Ako mga pag-ampo nga naakanimo, ang imong Holy Spirit at imong nilibuan ka mga malunda, may mga proteksyon o mga bantay, at imana kanunay sila, O Diyos, sama sa imong pag-atiman, sa imong mga katawhan, kaniatong ngawa, yun mo sila pasakti. Lord, ikaw ang Diyos ng Abraham, ikaw ang Diyos kay Isaac, ikaw ang Diyos ng Jacob, kung ikaw ang Diyos ka namang sa malabot o sa walay katapusan. Ang imong pulong magkapabilin, ini, O Diyos, mahanaw man ang langit o ang iyong tanang mga butang, apan ang imong pulong magkapabilin, ini, sa walay katapusan, Lord Jesus. Lungog o himaya, nananay ko kanimo ang tanan, pinagi sa ngalan sa Mahal, sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo, ang tanan magaingon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Maayong buntag kapusawi sa Pag. Iningatak na o dapit sa kabuntagon. O Diyos Amahan, tag-iya sa Kumusta man ang ato nga pagkatulong? Ikaw ang nagmumula. Ato na pa siya napasalamatan ng soong. Wala pa taning kalitra o agawas sa atong higdaanan o niya ni kalitra tagpulo. Ay nabisi kay ayay. Maulahin na matingali ko sa akong trabaho iniro. Wala ka pasalamat. Wala ka kaapo, Lord, salamat. Wag yung rason nga di nato siya simbahon. Wag yung rason nga di nato siya pasalamatan. Kaya ang tanan nga naa nato kusog gininhawa, igo lang kitang ipiyalan niya. Pagbuha ang tagkusog igsuon nining mga taknaan nining andawa, di nagyuta kaugmaan. Mao nga ikaw ug ako ang ayang mo pasinungog natos Ginoo. Ato kita sa pagtuon sa mensahe sa Ginoo igsuon. Inagi sa balang kasulatan, although humanini ato kita sa mga critics o mga pagtumbaya sa tanan nato mga igsuonan. Walang kahapon igsuon ang tantag alas 7 kapin. Kaya ato yun nga gitiwas ang diskasyon sa ato nga mensahe na atong gitun-an kahapon igsuon. Ya diha nakita sa Hebreanon 12 igsuon kapitulo 12 nga tugiyon sa 29 mga kaigsuonan. Nagpuluhan katong mga pahimangno o mga pasidaan. Although wala na itong nabutan dito sa atong natimang. Una nga atong ipadayon diri sa Hebreanon kapitulo 13 bersikulo 1 nga tugiyon sa 19. Pulong unsaon pagpahimuot sa Dios. Na ikaw o ako, anong gagawin natin? Ano dapat nating gagawin upang ang Panginoon ay ating sasambahin?
Diba? O sa may rason nga nung ikaw o ako ipakataw sa kalibutan, maumaguna ang litunganay nga nung ikaw o ako natao sa kalibutan. Ayaw sugot iksuon nga ipakataw lamang ka sa kalibutan nga wa tay kapuslanan. Why tumong? Why direction? Why gamit? Diba ka nang kalibutan natos ako ang balay o wa tay gamit? That is basura. Ayaw sugot iksuon. Kung anas pa ni balay iksuon, daghan na kayong mga basura ato ang limpyuhan. Ayaw sugot nga mahimot ang basura, maapel tas paglimpyos Ginoo. Hello, ikaw kung ako iksuon, dapat maningkamot. Ayaw salig ni Papa, ayaw salig ni Mama, ayaw salig sa imong mga anak, ayaw salig sa imong mga silingan. Ay ang kaluwasan wala sa uban na animo. Ikinahanglan kanunay nato ng isilsil, ibutan sa atong una-una na ang kaluwasan wala sa imong iniganan, wala sa imong igsuon, wala ni pastor, wala ni pastora, wala sa mga magtutudlo sa minsay sa Ginoo, kundi ang kaluwasan nimo o nako naalagyo sa Ginoo. Kami mga magwawali, kami mga pastor, mga pastora, upon sa pairangko natos kalibutan, ang kaluwasan na alagyo sa akong kaugalingon wala sa uban. Uldo, kung sa diha na ikaw maka-ampun, diini, o makasabot, imo nang ipaambit sa uban, ayaw sa pubisiniro ko eh. Iba si mabutang pos atong una-una, di na ako ni ibutang, ihatag sa uban oy. Kaya ako ray mandato, ayaw sugot oy. Si Jesus exuon dato siya pero nagpagkagabos. Nga naman, aron ikaw o ako mandato sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Brother Rodel Librando from Lapu-Lapu City. Salamat sa Ginoo sa inyo nga makanunayon nga pagsunod nining ato nga programa sa tanan nga mga Librando family nga nagapalibot dinhi sa dapit sa Balok Igsoon ato kining basahon aron dili ta maablag alas 7 kahapon igsoon wa na to undangi ang ato nga topic ug wa ni nahuman kailangan man ka igsoon nga muhuman ta muligta tag mga pagtumbaya o niya wa gud na to mahuman ang ato nga diskusyon ato kining basahon ngadto kini sa 19 uldo mag-igsunan kining ato nga tema karon dili lang kayo sa taas, dili lang kayo taas ang diskusyon, pero ikaw ug ako sa diha sa atong introduction pa lamang kung saon pagpahimuot kunya dili lang ako nasumpayan ikaw ug ako be nanarbaho taron kung saon may imong buhaton, anong dapat mong gawin yung amo natin ay makagusto po sa ating ginagawa, di ba? Naagyon o na kung unsay ipatrabaho si mong amo mutahod ka simple dili lamang na binuang iksyon mutahod gid ka kay nagpailalom man ta dili ta may magbuot sa amo, dili ta magbuot sa atong agalon unsa may atong agalon ang atong master mao ang Dios. Wow, siya ang amo sa tanang mga amo. Sa kalibutan na amo tay mga amo na tay mga agalon hinungdan. Kung mo adto tag Saudi Arabia, mo adto tag Kuwait, gawas o itoljo ta di tapakan on reklamo ta oy. Mao gani ang tanan nga mga OFW gi-training na sila, gi-seminar na sila aron sila makahibalo kung unsay gitawag og palisiya. That is policy. Na unsa may kinabuhi o kahimtang dito di itunlo nas mga katawhan nga nahibalo sa palisiya o rules and regulations sa Saudi Arabia. Wow, pag di ka kabalo dito mao nga ang mga OFW o magdinangag langsam magwinaslo langsam dito sa Pilipinas di maminaw sa mga examiner o magani about sa TISDA
maglagot ang mga examiner nga ang mga nagtik magpabuyag, siyempre kadaghan mo nga yato ba napay magpabuyag pag abot sa exam di ka kuha kay wa man maminaw kuha pa mao nga ang mga magtutudlo dili magkanunay gyud maga nang ibutang gyud imong una-una kanang mga estudyante mga buluyagon ikaw sa maapil mo ka pagkabuluyagon ano man madalaman ka apan ibutang lagi na sa imong una-una sa pasiaw pa lamang anong ibutang man sa akong una-una may magkini akong sweldo o makuhaan di ba? Imao maguni panultiho sa mga magtutudlo kung dili mo maminaw dili man may malagan si magtutudlo na mamitit sila man may nagkabalo naman may dinglampos na mamika mo ang among pagtudlo dili para namo kung dili para ninyo mauusap ang mensahe sa Ginoo ipasin natin na mamis Ginoo niini sa iyong pagkamaayo mo hinungdan dili na mo ni taguan yung sao man mo ni di man ni madala na mo sa kamatayon ang among madala igsoon ang maayong relasyon ngadto sa Dios ug maayong relasyon sa atong isig katao pagwali sa maayong balita aron ikaw ug ako ang tanan nga makadungog naa na nila ang desisyon naa na ninyo ang desisyon naa na sa nako ang desisyon mao ginay tinuon ako ning basahon ingon dire unsaon pagpahimuot sa Dios kini agin sa may atong Dios basig naguna-una po tang maigsoon ay si Dr. Jose Rizal amoy among Dios wala na bas Biblia igsoon katong mga hero mo'y atong ampuan si Senior Vicente o unsa pa diha nga naa karon wala ba wa man ay problema na sa Biblia wa gedi gyud ta makiglalis kay kun wala di gyud gyud mo tuuan pero na sa Biblia way problema mao magani igsoon nya ang ato nga programa di ta mo gawa sa Biblia kayo sa may atong ikapamatuod nga mo walita sa media o sa FM radio kung wa tay Biblia lagi basihan way klaro ingon diri igsoon padayuna ang inyong pagkigugmaay ingon nga managsuon diha kang Kristo sa diha kang Kristo kitang tanan managsuon bisan unsa pay inyong title o denomination Trinity man ta, mga Oneness man ta o unsa pay inyong denomination title karon sa atubangan ni Kristo Jesus managsuon ta amen ba labaw sa tanan kung ikaw nagkinabuhi sumala sa Biblia magkasabot gyud ta pero og dili gyud ta magkasinabot kanuman lahi man igsoon pero atubangan ni Jesus kitang tanan gimahal ta ni Jesus ang tao igsoon mag-irko manggod kay doon lagi pahuluganan magdebate lagi kay mo parang papun usa muna nga naabtan ni Jesus ang iyang mga tinunan naglalis nag-ilog og tinubuan o kinsay ilog dako mao nga ikaw ug ako naaga ni mo ingon nga labaw ka ayaw mo pagbuot ako mo'y labaw awa nay ayo mao nga diha sa pagpangalagan leader man ka o dili ka leader dapat tunay tayo kita wag respeto amen ba mao nga dinhi sa kahanginan ikaw ug ako kitang tanan managsuon atubangan ni Hesus Kristo diri igsoon wa gyud mo kadungog wa gyud ta kadungog kami mismo nga magwawali wala mi nagdalag title even gani atong general station manager lahi na atong title og sa atong station manager og diri lahi pero wa mo kadungog og unsay title nila ulo na adiri sa atong FM radio ang sign FM siyempre kinaama na sa FM radio kay kung wala diri pud sa ato nga gibutang igsoon ang sign FM moryo sabta unsa man ang FM unsa nang nambira
Apan ang among gidala ug unsay ilang giwali, kinaas kasulatan mausab na atong iwali sa atong programa dinhi sa Sayong Kanlawa. Mao ang atong programa, ang imong pulong mo ilamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. Nabisay kung saan nato igsuon kung walay pulong sa Ginoo, naka-insaktong direksyon, naka-insaktong giya. Kag wa tay giya igsuon, bisa kung saan nato paningkamot. Nganuman, ug wa tay giya, magpatabog ra man ta og plano, di mata makontrol. Labo sa tanan, dili ta hinadlokot sa Ginoo, mas paboran man nato ang paningkamot sa kalibutan kaysa Dios nga mo'y tag-iya sa tanang mga buta. Maumagani ikaw ug ako, gihatagan og freedom sa Ginoo. Naunsa o man nimo pagpahimot ang Ginoo, di imo siya serbisyuhan. Sa panahon para sa Ginoo, para sa Ginoo. Sa panahon para nimo, para sa tao, para sa tao. Ana man, bisulay ko no, way tulog-tulog. Kay sa kagabion, panahon manas katulugon. Ayaw ko no tulog, bisag tulog lang kaadlaw. Unsa dagway buhaton na to sa oras tagsumbi maglakaw o dili ba maglukimya na ta. Unsa pa kaha ang pagpangalagad sa nga ang Ginoo may tag-iya sa tanang mga buta mo nang kamo ikaw ug ako dili gid mo kamahay namo kung ang Ginoo maningil sa ninyo. Pahinom-duman ta, badlumon ta, kastiguhon ta. Sa mga kastigos Ginoo, nagkalain-lain ba kastigos Ginoo, tagaan kag problema. Ang problema gamay, mahimong dako. Kaya nga naman, mag-alboroto man ang imong una-una, hindi makagiyahan. Diyas ka matuuran nga mao ang ulong sa Ginoo. Ikaw man magbuot. Moingon man ang igsuon, moingon man ang tao. Ay, kugig yun. Padato taan yung isagoy na dato, diya sige simpa-simpa diya. Anya, kaya ikaw naminaw, sa imong palibot utros ang ikaw huyang awa na mura kag katong balay usa ka tawo nagtukod og balay dito sa balas sa Cebu pa bas nya pag-abot sa gamay bulbog sa baha wa gyud banlas strikta dalas bas ato kining ipadayon ingon diri padayon na ang inyong paghigugmaay ingon nga mga igsoon diha kang Kristo. Ayaw kalimot sa pag-abi-abi sa mga dumuluong diha sa inyong balay. May pipila ka mga nahimo ninyong niya anak higala nga wala hibalui ang hiil ay ilahang giabi-abi. Diha sa inyong panimalay, doon ay di mga bisita. Kung maingon gani kang bisita, gawas o nakailaga kay maingon ka igsoon ay si mister, si sister man si brother nangita nimo. Pero doon ay mga panahon nga makahibalag ka igsoon kanang dili nimo kasagaran bang tao, duhaan nimo angay buhaton. Either ayaw lang yun kung kumpiyansa kay na ay mga tao nga mutunghas imong balay, wa ba'y klaro ma-scam ka. Duha lagi resulta ana, scammer or manulunda bagi padalas Ginoo. E daghan diri sa kabukiran wa igsoon, daghan kay magsuroy-suroy. Nya dili angay kakumpiyansaan. Mao nga ikaw o ako ayaw lang yun o hatag o higayon sa mga taong sama ni ana. Although imo abi-abihon. Ayaw lang kumpiyansa. Ayaw lang pud hatag og higayon abi kay na ay Ginoo kay moingon man ang tao kon ay naabitaw Ginoo, kita bitaw Ginoo naabitaw. Pero sobra natong salig ana nga pulunga. Sang kuna noon himuon na laman nga murag Dios na pulunga kay moingon man ay naabitaw Ginoo. Naalagi ang Ginoo pero kumusta man? Naglakaw ba ta sa balaod si Ginoo? Ingon diri igsoon. Ingon ang Tris. Hinumdumi nga anaa sa bilangguan sa mga daw na bilanggo kamo uban kanila. Hinumdumi katong mga nag-antos sama nga nag-antos usab kamo uban kanila. Sa diha igsoon, ang usa ka tawo mga kaigsuonan
mubati gyud og gitawag og naisa gitawag og communication ba. Imong lawas, imong tiil nasaman. Ayaw kung ina ang tibok nimong lawas dili mo pati og kasakit. Amen ba? Imuha nga kamot masaman o konsilyo, madugdukan, mapasok. Ang tibuok nimong lawas mubati ko na o kasakit. Maumagani ang banag asawa kung ang imong asawa para mas tamasan o pulong dili maayo sa uban, ikaw ba na maapil sab ka, apektahan sab ka. Siyempre, ikaw ba na hulgaon ka, hasiun ka, siyempre ang imong pamilya involved ka na. Mao nga sa atong kinabuhi, diya sa kakristohanong kinabuhi, ikaw ug ako managsuon na gyud tanan. Mao nga dapat walay pinalabi nato ato bang as Ginoo. Kay managsuon man dapat naa nang gitawag og panaghiusa, pag tinambayayungay, pag sinabdanay, bisag lain-lain taong title nga simbahan nga to nga gialagaran. Gawas og ang inyong gialagaran dili nagbasig kasulatan, kana mo rin dili madigod na magkahiusa. Pero kung Biblia ang inyong giwali, Biblia ang inyong gitunan, why not dili nato, dili ta magkasinabot. Kani magpagsabot sa Biblia, diha mag-irgugon ang tao. Ang kasulatan dili naghatag og gubot, ang tao ay maghatag og gubot. Mga relihiyon ra, mga relihiyoso lang, may naghatag og gubot. Kay lagi layhan sab nga ilohon nga labaw. Ilohon bang lababalaan bisag dili balaan. Ingon diri 4, angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon kinahanglan dili luibon ang bana o ang asawa kay hukman sa Dios katong makihalawason o mananabaw. Naunsa o mana, dapat ikaw bana, ikaw asawa, dili ka gitawag og maluibon. Unsa man ang maluibon, mananabaw ba? Matod pa sa istorya nga bitin, matod pa ni Apostol Juan nga nanugok ang mga Sidusyo Parisiyo dito sa suba sa Jordan, nga ning apil sa og pabautismo. Ning ingon si Apostol Juan pagsigi, wa ba mo mahibalo nga makaikyas mo silot sa Ginoo kinsay nagsulti ninyo? Di ba? Mao nga dinis kalibutan igsoon, di na gyud nato na ikatingala. Ibin gani sa sulod sa simbahan, Luzon, Visayas, and Mindanao, naagoy tao nga dili 100% nga nangalagad sa Ginoo. Matud pa na sa lubi igsoon, sa usa ka bulig naagoy usa ka buok nga dili mapayo. Sa Binisaya pa, usa ka bulig nga lubi naagoy buang. Munay lisod nya mo ingon ko ta igsoon kay lubi man to pastor, dili man ta tao, man ta tao lagit sabta i-illustrate man ko na. Mao si Jesus kani adto daghan kay mga pamaagi ba aron ikaw ug ako makasabot yun sa mensahe sa Ginoo. Ingon diri sa 5, ayaw higugmaa ang salapi, kinahanglang makontinto kamo. Kini mo'y bukat sa tao. Nganong ang tao mapakyas, nganong ang tao dili naka-concentrate diya sa pagpangalagan. Kay kaning paghigugma sa salapi, nganong mo trabaho yun ang tao maayo. Moingon man nga, handlok man ang mahutag pagkaon. Hinumdumi mga igsoon kung doon na kay trabaho, kana ibutang sa una-una, gikan na sa Ginoo. Kung naa kay negosyo, gikan na sa Ginoo. Laspi o bawion na sa Ginoo, kuhaon ang imong negosyo, kuhaon ang imong trabaho, aron makapangalagad ka sa Ginoo. Bitaw o
walay trabaho. Pagsige pa nga yung trabaho, Lord, nag-aay kong trabaho, kaya nanap yung trabaho, mugahin yung kunin mo. Huwag nanay trabaho, asa naman? Nanay ginegosyo, asa naman? Mao nga grabe, di yun kahutag rason ng tao. Mao nga ang Dios, di sab nato siya mamahay sa panahon sa imong panginahanglan, di ta tubagon. Sa panahon nga kita mo ampos Ginoo, dili ta patalingugan. Kay mismo ang Dios nasayon man sa tanan natong kalihukan dinis kalibutan. Ingon diri ayaw higugmaa ang salapi, kinahanglan makontinto kamo sa unsay anaa kaninyo, kay nag-ingon ang Dios, dili ko gayud kamo biyaan o taligdan. Wow. Dili manggod si pastor, si pastora ang nagpromise nini. Dili ang mga magwawali kay utrosom ng mga tubang mi at kadtos manas Ginoo. Ingon diri ayaw higugmaa ang salapi, kinahanglan makontinto ka. Makontinto ka mo kung unsay naa kaninyo. Karon, wa man kumasayod sa inyong kahimtang. Naabamos ka dagaya, naabamos dili maayo nga kahimtang, naabamos balatian, naabamos sa sitwasyon nga alanganin, kalisod. Kay kasagaran maduog nato sa palibot, mangumusta o kumusta man brother, sister. Moingon magyud pagkalisura na gyapon pastor, oy, mura gyapon. Mo ba? Makaingon ta nga mura gyapon, pero kasakay na. Naanay nindot kayong mga cellphone, naanay mga gadget na puno ng porsilas ning liog, puno porloloy. O niya moras gyapon. Kini bang tao igsundi kun makutinto. Layhan yung magyaka sa kalibutan. O niya atong una-unaon, kung mayaka tas kalibutan mga butang, naligdan na yun na. Bisa kung sa nagkabantay tamang kaigsunan sa mga lino, sa naglaing-laing mga nason, os kalitik ra yun. Os kapamilok ra, kaya ang tanan ni mong kabtangan. Mga matay, daghang nga matay, nga natumpagan. Mao nga mo na'y ato panag-ingnan sa atong kinabuhi, nga mintras buhi pa ta. Padayon nato, paminahon amin sa Ginoo, aron mo'y mutukan nato. Aron dili na kita magkakumpiyansa pa. Unang diri magkakaigsunan sa mga FM radio. Although, doon na po'y mga tao nga tingali masigig kaigo sa mensahe, masakitan kay maulagi ang batasang kinaiya, mangundag paminaw, para sa tay mahimuon ana. Pero mo ingon gyud ko, malakan siya sa pagtao, ug muundang ano man. Dili naman magaydin, unsa man ang magaydin. Dili naman sige ka pahinumduman. Malimot naman sa mga reminders o mga pahinumdom gikas Ginoo pinaagi sa parang kasulatan. Mao nga sa among kahimtang og sitwasyon, Luzon, Visayas, and Mindanao, padayon mi nga mawali hangtod sa among kinabuhi. Na may mutuo, na may dili mutuo, na may masuko, na may dili masuko, na apoy malipay sab. Mao magani ang matag usa ang igsuon dili guna magkapareha o kinaiya. Nawalan ko si Abel og si Cain. Una silang tao, ikaduhang tao, sunod ni ibang ni Adan. Nagkasabot ba to sila? Wala. Wala. Guys, mismo si Abel ang pulong pagpahimuot sa Ginoo. Si Abel maoy nakapahimuot sa Ginoo. Nakapahimuot sa Dios. Samantalang si Cain wala. May mga manguha ko ninyo og idea. Nganong wala man to nakapahimuot si Cain ngadto sa Dios? Nganong wala man nalipay ang Dios kang Cain ngadto man kang Abel? Mao kun imong basahon ang kasaysayan, pamaagi og resulta, nganong si Abel nalipay man ang Dios, di ba? Nganong si Cain wa man nalipay ang Dios? Diha di mo makuha ang pagtulunan sa unang sinaunang tao
adunay mensahe si Brother Papsilo Mingito Garces from Lapu-Lapu City. Kumusta man ang inyong weather condition diya sa Lapu-Lapu City? Diri si Negros Maigsoon, sige ra yung gaulan agahapon. Murag kapuyan ka nga mugawas ka naman pagkatok na wa. Murag wa gani ko kaligo. Di kay murag wa gyud ko kaligo kahapon. Una nga diri sa kabukiran Maigsoon, sige ra gaulan. Nanlo kay ang dalan mo na nga kining ato nga panahon sa kining weather condition mag-usab-usab sa muna nga ato nga sistema usab sa atong panlawas video mo action kong bigay dunay mga sipon upo ilanat labi na ato ang lawas dili kayo kasugakon sa kahimtang sa gitawag og weather condition. Adunay mensahe si Brother Papsilo Mingito Garces, wala may ulan pastor, taligsik nuan adire igsoon na italigsik pero mumusog yun, pero dili gud kaayo mo baha kay nganuman wa pa magyud katuhog dito sa ilalom, pero pipilaan ni ka mga panahon kung magsigig yun mubaha yun igsoon. Muna nga nausap ang ato nga weather condition. Unsay giingon diri, ayaw higugma ang salapi, kinahanglan makontinto kamo sa unsay anaa kaninyo kay nag-ingon ang Dios, dili ko gayon kamo biyaan. Dili di si pastor si pastora ani nagsulti ang Dios biya. Kay kaming mga alagad sa Ginoo, utro sa mi nga maningkamot nga ang Dios mahimuot namo. Siyempre, unsa may angay namong buhaton, padayon mi nga maisugong nga muwali, padayon mi nga musir sa minsayes Ginoo, isip nga mga alagad, padayon mi mo paambit sa pagkamayos Ginoo. Maunay amo nga gipaningkamutan aron ang Ginoo amo siya nga ato siya mapahimutan. Bisa imong uyab, imong asawa o sa may imuhang buhaton aron malipay imong bana, malipay imong asawa, di magpakita ka gilas mo kugi ka, mutrabaho ka, kabantay mo mga igsoon ka ng mga babae. Dali kay ng pabilibon sa usa ka lalaki, bisag dili kayo ka hitsuraan, basta naagyo tay hitsura. Hinumdumi ayaw limbungi ang imong kaugalingon, bisag unsa pa imong hitsura, basta ato ba nga sa Ginoo pata o gwapo, kagigihimo tas Ginoo sama sa iyang dagway. Hinumdumi gud igsoon usa ka kalalaki, kugihan ka, daghan kang trabahong nakatunan, bisag asa ka, wow, kanang babae igsoon, dali na kaayo ni mong hangyoon, wapay klaro mo na yung hangyoon ni mo. Tanuman, makaingon man ang mabuhig yung kuha ni tawhana be. Wow. Pero tapulan nun gani ka, ay! Maunay akong padayon na kining ako ang lawas tingali mo, tapot ni ako panin sa kumbuko. Magkonsumisyon ko anang tawanang petit tapulan na. Wana. Apan kung pugihan gani kang pagkatao, wow, labaw sa tanan, alagad kas Ginoo. Akin sa matong nakakita sa TV igsoon, one time ko naniud to, ang lalaki kaedad og 70 kapin, ang babae 60. Gi-interview sila sa TV, kinsay nakakita. Matod pa sa usa ka babae nga hangtod sa kamatayon, pero walay forever. Katawa ang mga tao nga naman, ang atong kinabuhi bana og asawa, ang kamatayon may udlanan, di walay forever. Ang mahitabo nga forever ang atong kinabuhi Kristohanon, kay ang espiritu nato mao man ni mga tubang nga tusugmanan. No sa giingon sa babae, ingon siya na nakagusto ko ni sir tungod sa iyang pagkabuutan, kay alagad magud siya sa Ginoo. Wow. Ikaw ug ako igsuon, pamatud-an gani ka nga seryoso kang nangalagad sa Ginoo, kanang mga babae gawas tong mga naguna-una lamang sa kalibutan, dili nakagusto nimo.
Dili man na magmoingon man na Igsoon ay dili ko ani kay di naman ko kapamayli ani noon. Di naman ko kaadto sa akong mga barkada. Di na ko kaadto sa akong mga amiga amigo. Muni akong mabana. Apan katong naglantaw sa maayong kaugmaon sa iyong mga anak. Wow. Una nga tinaptiman Igsoon sa atong kinabuhi nining kalibutan na kung ikaw o ako makapahimon sa Ginoo, ang Ginoo gyud malibay. Unya sa imong gibuhat sa diha nga malibay ang Ginoo, ikaw mo'y makabenepisyo nini. Ingon diri lapo sa tanan sa atong kahimtang karon, dili ko na to ikaguol nga maunay atong kahimtang. Basta kay dili lamang ta magutman kada adlaw na atay pagkaon, kada adlaw giatiman ta, kada adlaw mayroon tayong panglawas. Bisag kung sa pa'y kahimtang o sitwasyon, kung ato yung masairan ang kasulatan, dapat atong pasalamatan ang Ginoo. Ingon diri Igsoon ako ning ipadayon, ayaw higugmaa ang salapi, kinahanglan makontinto kamo sa unsay naa kaninyo nag-ingon ang Dios. Dili gayud ko kamo biyaan o taligdan. Ingon ang 6, busa may kaiso kita sa pag-ingon, ang Ginoo mo'y akong magtatabang. Mao nga kun ang tao makasabot sa Ginoo Igsoon, bisag unsa nga hitabos kalibutan, unsa imong sitwasyon karon, doon na gyud kay paglaom kay moingon man ka, dili ko angayang mahadlok ana, dili ko angayang mabalaga ana, kay ang Ginoo may akong magtatabang. Wow. Tanawa lagod si Salmista David. Si Salmista David mga Igsoon sa bisan unsa niyang naagian. Dili mo gyud na malilaw sa tibuok kalibutan ang iyang pagkikaaway kag Goliath. Atong tungura patay na si David unta. Nagahanlok og ang iyahang mga Igsoon nga mga sundalo, mga army. Ikatawan magani si David. Giingnan siya siyang mga manggulang nga ikaw butitoy kayo kang dako nya ikaw makikaaway ni Goliath nga kami gani uk magani ning amuang kahimtang diri nga sundalo may pila na ka mga tao among ipamatay gawas anang dakong tao diha aga sakit tingog pa lamang nagsugalanog-lanog na David nakuha wing tingog pa lamang hadlok ba kasampalungan ka diba ay bibi ka yan na apay mga taming kani ato Igsoon tungod sa kadakong tao ni David pwede siyang magdala-dalag taming nga petik mag-aakay kuskan mo yan dako kay taming, dako kay espada. Samtang si David may iksun ka sa kuyon, taon, luya. Makaluluoy ba ang kahimtang ni David ato sitwasyon ni mong lantangon siyang kaugalingon pag nakikaaway kang Goliath? Pero ang makaluluoy di ay si Goliath. Ano man, higanti siya. Siya mo'y leader sa mga Palestihanon. Ila siyang gilngit nga sundalo. Nangahadlok ani mga Igsoon ni David na itong mga panahon na. Pero gipatay sa tao nga giyaga-yagaan. Ibig sa mga giniganang Igsoon. Ilo, nakuha ba nato ang kamay sa bingay? Usahay sa kalibutan, biyay-biyayon ka. Ilugdaon ka Igsoon. Ingnon ka nga maunay mahimong pastor, maunay mahimong nga magwawali. Diba? Kana nga sitwasyon ba sa atong kinabuhi, ang tao manggod, dahil mo tuo, o pili ka kitag mga milagro. Dili mo tuo, o mismo sa imong kaugalingon, dili ka madato, dili ka maprogress, pananglitan. Kay ang tao sa kalibutan, Igsoon, uto umak to see is to believe, believe is to see. Moingon man may Igsoon nga Dios na inyong gilagaran, dato na inyong Dios niya kamupordoy lagi, galugos lagi mo og panihapon, di ba sakit? Kaya ingnon man ka Igsoon anak, apan ang pangutana manggod sa diha mga kaigsunan kung unaw na to pagpangita ang gingarian sa Dios o ang pagkamataro kay kining tanang mga butang igadugang ra kaninyo. Kung ikaw Kristohanon,
naagoy pagkabuhaton ang Ginoo nimo sa sunod nga panahon. Tingali anang adlaw makaingon ang uban. Unay mga Kristohano wala lagi madato. Pero nadatos bulaton sa Ginoo na malipayon og enjoy ang kinabuhi. Diha sab nimo ang komparison sa duha ka kahimtang og sitwasyon. Dato tuon sa kaptangan gubot sa magsigi sab sinong bagay, magsigi usab binulunay. Wasab ayo. Mao nga sa atong kinabuhi nga Kristohanon, dapat makontento ka. Ulo nga makontento, dapat doon na kay panahon para sa Ginoo. E dili gani ka kontento, halos tanan bisag tibuok semana, pila ka adlaw ang semana? 7 days. Pila ka bulan ang pila ka adlaw ang usa ka bulan? 31, 30, 29 karon 29 raman ron. Pila ra ka adlaw ang Domingo sa Sabado? Tinakuha. Hinumdumi mga igsoon kung ang imong una-una na sa trabaho, mag-alburuto ng imong una-una kay pagkaugma na ra gyapon imong trabaho. Inigmata nimo trabaho ra gyapon, bisan kung saan pa. Why relax ang imong una-una? Kaya nag-agpas lagi ka manapos kalibutan, mag-abot sa bagyong Odette. Ay agtanan. Ingon diri igsoon. Ingon ang 6. Busa may kaisog kita sa pag-ingon, ang Ginoo mao'y akong magtatabang, dili ako mahadlok. Nganong mahadlok man ta nga ang Ginoo may magtatabang? Gawas og moingon ang tao nga, ay naabita si pastora, si pastor, si sister, si brother mo tabang nako. Ayaw ana igsoon. Hinumdumi ang Dios gyud mo tabang nato. Lamang ikaw ug ako bisan asa ta, kauban nimo ang Ginoo, di gyud ka pasagdan niya igsoon. Ingon diri. Kay unsa bay mahimo sa tawo kanako? O di ba? Unsa may mahimo sa tawo kanako? Wa gyud. Klaro bi ko na ingon diri Ako kaning usbon sa pagbasa. Busa may kaisog kita sa pag-ingon, ang Ginoo may akong magtatabang, dili ako mahadlok. Sunod, kay unsa may mahimo sa tawo kanako? Wala. Bisag pastora, wala. Ang among mahimo, ang mga pag-ampos Ginoo, mga pangaliya, mga pre-request ngayong ipaabot diri. Amo man ang obligasyon pag-ampos Ginoo, kay biblical man sab na nga ang mga pag-ampo sa taong matarong dako og kahimuan. Ang problema manggod, daghang magpakapastor, magpakapastora, magpakalagan, dili dako kahimuan ang mga pag-ampo kung sukwahi kung ang iyang pagserbisyo ngadto sa Ginoo. Siyempre kay dili man kun mahimot ang Ginoo. Di ba? Salamat sa imuha nga pag-watch karon, Ma'am Chinchin Villano. Pag-watch karon gikan sa Kuwait. Maayong buntag kaniyo diya, may gabi diya sa dapit sa laing mga nason. Ingon ang city, ingon dire. Hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga magsulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palando nga giunsa nila pag kinabuhi hangtod nga namatay sila o sunduga ang ilang pagtuo. Unsa may kinabuhi ni Moises, unsa may kinabuhi ni Noe, unsa may kinabuhi ni Apostol Pedro, ni Apostol Pablo, sila mo'y atong sundugon. Pero pagbantay lagi. Kay basig ikaw ug ako mahisama kang Apostol Juan nga atol sa birthday ni Herodes gipulungan sa liok. Sama kang Apostol Pedro gigapas ang lawas ato. Si Esteban gibato. Di ba? Kani ato maigsoon grabe ang pagsakripisyo sa mga alagad sa Ginoo man. Apan kitang sumusunod karon, mga magwawali, naanata kita sa naas nindot nga kahimtang. Ano man? Naana may mga sakyanan. Di naman mo lakaw. Ang mga tapulan naman ni mga pastor uban. Tinuod. Nindot na mga eksakyanan, mga estrada, mga raptor. Di naman layha mo
mo lakaw igsoon mo hinungdan magsakit na hinuon ning tuhod kay wala na lakaw-lakaw magkasakit na magka-high blood na kay daghan na kay mga transaksyon siging galitson wa ko'y disiplinas ka galingon hap lang sa adik na nga high blood na nga arthritis igsoon. Muna nga sa atong kinabuhi dapat kapulutan mo manage ba sa atong lawas dili kay mo ingon ta sige ay naapit taw Ginoo mao mo gunay usa sa sayop sa tao ba aduna nay sakit hospital abot sa hospital og doktor mao ni imuha nga buhaton tagaan kag resita pa pahinumdom likay og soft drinks likay og kuan kay imong sakit kidney kanang kidney ra ba pakadaghanan nga matayan nganuman anong ang kidney may pinakabukat nga sakit sa tawo mao man na siya tigsala sa imong pagkaon o niya og dili ka mo kaon kay patay magud ka gawas ni Jesus kani adto kay nagpuasa man to siya sulod sa 40 ka adlaw 40 ka gabi tahas man to ni Jesus ikita og dili kita magpuasa dili sabta mag-fasting di ta kaabot gyud og pila ka adlaw na tong fasting so tigok gyud ang tawo ana og dili gyud giyas Ginoo pero dili gani wa kay tumong sa imong pagpuasa usa ka adlaw perti na gyud gutuma magkurog-kurog ng imong tiyan sa kagutom gutomon magani ka igsuon wa kay snacks paanad ka pagka alas 10 merienda pagka alas 10 kauna sa sige pangapi kalas kay og kalamay og kape way katagbawan bisag unsaon pa nato ning atiman nitong lawas madugta rani paabot sa katapusang panahon although di pasab na gipasabot nga ato sab ni pasagdan dapat kabalo lang yung tang manage igsoon ingon diri hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios palandunga giunsa sila pag kinabuhi hangtod nga namatay sila og sunduga ang ilang pagtuo ipasundog yun ang ilang pagtuo sa makang Abraham wala magunto siya gitawag o father of faith with doing kung wala niya gihalad si Isaac diya siya napamatudan nga ang iyang pagtuo iya pong giubanan o aksyon siyempre lisod ka itong buhaton ikaw tingali o ako murag sa akong kawalingon di ko mo promise oy nga munay akong buhaton sa akong usa ka anak perti ko buta tingali si mo pamilya sa o niya mo ingon kag akong ihawon ni akong anak akong ning isakay dito ako ning ihala mo'y mapresyo kita na mga kaigsoon apan diha sa kinabuhi ni Abraham kani adto magud igsoon mismo ang Dios makisulti nimo dunay mga tingog nga madungog nimo personal sama ka Moises sama kang Noe makisulti ang Ginoo nila pero pagkakaroon nga igsoon pinaagi lang sa mga dambog revelation ipanayag ang mga kahimtang sitwasyon sa malabot. Salamat sa Ginoo sa imo nga pagwas karon Sister Lord Delaine Candice Alinyabo Abundo maayong buntag pastor salamat sa makanunayong pag-atiman sa Ginoo kanato God bless all the time wow salamat sa Ginoo kumusta mamo diha sa Kamansi sa mga Alinyabo family sa mga Cadiz family sa mga Abundo family ang mga Abundo family may Exodias Maaslo unya ang mga Cadiz family daghan ang mga Cadiz igsoon diri sa babaw sa Bai City igsoon muna nga sa mga Alinyabo family na asab diha sa Kabangahan nga area maibuntag kanyang tanan diha sa taga Manhuyon awa na gyud mi ka bisita sa diha sa Mutron naglison mis schedule igsoon kami na lamang diri akong ugangan si Papa Oswald kailaman ni sila o sa mong tulog ka mga anak kay akong asawa igsoon ugma ang ilang assessment sa TISDA ko ito sa Saudi Arabia igsoon at tingali wa gani siya kalantaw tingali basig ang assessment manggod ug unsay palisiya sa examiner mao ginay masunod
Kay magsigi ka o yagaw-yagaw, ikot ka pa, sila ba'y kabuot mo gani. Sa panahon sa assessment, ayaw na lang yung bugpaas nga swito ka. Kay masuko ang examiner, adi ikot ka kapapasaro, pauling ko ka hinungdan. Sila ba'y kabuot. Oo nga kung sa ilang palisiya, mo nang paningkamutan. Kung sa may ikalipas Ginoo, may unsa may iyang gusto nga malipay siya, nga mahimuot ang Ginoo nato, ang atong hiding unsaon pagpahimuot sa Dios. Na unsaon man na. Ikaw inahan, ikaw amahan, ikaw mga anak, unsa may imong buhaton nga malipay si mamag si papa. Diba? Magpakita kang gilas, magpakita kang kugihan, buutan aron malipay si mamag si papa. Pero dili gani ka magpakita o maayo nga pagkugi, pagtrabaho, di yun malipay imong mga ginikanan. Mausap kita igsoon. Ingon diri igsoon, ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. Aun sa man ang lahi nga pagtulunan, mga pagtulunan ba nga wala nagsubay sa balang kasulatan, kadaghan magugay pagtulunan diri sa kalibutan karon. Mga pagtulunan nga tinukutukod, mga pagsimba silang kaugalingong pagsimba, mga binuhat nga mga wala sa Biblia. Moingon man nga gitugahan di ko, na po ito kasap, ilasab na mao nga, pero sa Biblia igsuon wala yun na diha. Kaya man kayo kalihukan sa kalibutan mo ingon nga ato dito patambal oy kay gitugahan ra ba to, ipasubay na oy, nasangko na hino na nag-away ni kinapasangin lang ning silingan, napasangin lang si sister si brother nya dili day mao ang nag kiniraba ko sahay magsubay-subay mga may makahatag may pulos. Tinuod man ko na tag-antag-an mong magani nang gitawag og tag-antag-an kay dili yun na sila mananagaan. Hello, nakahuna-una ko igsuon diya sa Manuhoyon, nag-away ang silingan, nagbungol kinapasangin lang, nagigawat kuno ang latin, di gipasubay. Otro mapod ang mananagaan, giingnan man ay tuas silingan gikuha, gikawat imong lading, iperti niyang laguta, ang iyang silingan na tingala na di na siya managat. Kinapasangin lang man mga igsoon, nagikawat ang lading, kay tingtapas na rabaron. Ako tong galamiton, gikawat, gipasubay. Otro sa pangway klaro gasubay, subay-subay ba? Gipasabong ang mga silingan, gaaway, nagbungol. Pagkasunod si Mana kay tuara mas basurahan na wa ayo. Kung maunay taras kalibutan, wa gutay kalinaw. Maunay magdagsang, subay-subay, daot-daot igsoon. O niya mataymingan mga kaigsunan ang ginaot kunuhay. Napasanginlan o niya dili day mao, kuhuman yun ta na. Kadaghan na nagpatay anaw daghan na nagpuno sa syudad o sa kabukiran, yan ang kalihukan ng tag-at-tag-at. Ngano man, wa man ay klaro makakubot na lamang na makahatag lamang na kubot sinusilingan. Mauna diris kalibutan daghan kay mga pagtulunan nga sama ni ana, angkon-angkon ba. Muna ang dili ganita magsunod sa Biblia, di ta maghinuon, mutuo usap ta magpatambal usap ta. Nya otro usap ang mananambal buluyagon. Ingnon man ka igsuon nga, kini gidaot man ni dias nagipuyo dias naamoy bangag, mangutana pa. Pantay ko na ang question ana, naamoy bangag sa, grabe kayo, maingon pa ka, daan palagi ko. Oh, grabe hasap. Unang ikaw o ako, di ko kabantay ani kalihukan na igsoon, wagi ayo biktima gining tawa ani.
manag-away na lamang, magpungol, igsoon. Ang sa giingon diri sa unahan sa 9, ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong agianan. Grabe sa makatipas magyud ka, labi nagwa kay basa-basag Biblia, wa kay tuon. Ano man maumatay mo nang bitaw, no? Ana mo ka bitaw, no? Lahi man sila o kinaiya, wa na, negative na kay mo na ikaw sa nagduudan na pud ka. Ano man ito, umagas mga patukaran ng may klaro. Was Biblia, exoon. Ingon diri, maayo gayon nga maglig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios o dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon, kay ang maong tulumanon wala makatabang ni atong nagtuman ini. Di ba? Pasubay-subay yun niya, imuingon man na nga hala dihag ugis o niya kato pa yung pagkalisurang pangitaon, amoy pagkabulo sa sauna. Himan-himan ang kasubay-subay ay muhabhab. Ikaw po nga inusinti tao na lasiki abot. Nakahinom-dom bitaw ko kami ato igsoon. Dili pa ko sincero. Tinuod man ko na diri ko sincero, nag-eskwela pa ko o human akong eskwela. Nakapalit kog cellphone. Nga katong gamay gani nga 3210 o katong gamay kayo nga colored pa kani adto. Ako tong pirmirong sweldo, gipalit na ko 8,000 palit. Mahal pa to, gamay kayo nga cellphone nga anak kanak alam. Katong kinagamian nga Nokia kani ato, yan nindot pa man na kay colored, wala pa ng touchscreen. Gikuha man na. Nabilin dito mga kaisunan diyas eskwelahan, akong gi-charge. Unsa pa mang unsa ang apps. Charger may nabili, ang cellphone wa naman, ikuha na gito. Akong pagduda, inside job. Ginaabay mga working kani ato, kinsa na to nangalimot ako mga working kani ato. O niya dunay mga estudyante mo sakas kanao dito, pero wa magwilain. While ko naglimpyo dis ubos mga kaigsuonan, pagbalik pagsaka na ko, wa naman, sinaw naman. Di usay akong nagulan igsoni at gyud ko bukiran sa tanay. Ingon siya nga ipadaot na dito oy. Sangko na Hinoo, nagkapliti-pliti ko, wa may klaro. Kay gilni ko nung nang mananaot diha, unahan diha sa unahas tanay. Nagpliti-pliti na ko, naunsa naman taong tani. Why nahimo? Yan anaan ko dito kunuhay, usalan to. Wag yun. Maka itok. Samot ka kapordoy kung mo na imuhang suntos kalibutan. Mga pagtulunan nga way klaro. Apan kung ang pagtulun as Ginoo, sigurado yun ka kay nagbase sa balaang kasulatan. Sikat ato makaingon ko mga binutbot man ang inanaw. Ingon diri sa Jis, aduna kitay halaran apan mga pari ang nag-alagad sulod sa tulda. Ingon diri, ang mga Hudyo walay katungod sa pagkaon sa mga halad nga naa sa atong halaran. 11, ang lawas nga mga mananap sunugon sa gawas sa kampo, apan ang dugo sa mga mananap dadon sa pangulong pari ngadto sa Hudyo, ngadto sa labing balaang dapit, aron ihalad ingon nga sakripisyo alang sa mga sala. Kini nga kahimtang kaniadto ang mga pangulong pari, ang ilahang nga declaration mga dugo sa mga hayupan maunay paglimpyo kunungay sa mga sala kaniadto sa ilang kapanahonan. Ato ning basahon, tungod ni ana namatay usab si Jesus sa gawas sa ganghaan sa siyudad aron pagkinlo sa mga sala sa katawan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Apan sa pagkatao na ni Jesus santod sa pagkamatay, dili na dugo sa karne, dili na dugo sa baka, dili na dugo sa kanding, sama sa gihimo sa mga pari nga paghugas kunuhay sa mga sala. Grabe sa
apan sa diha nga pagkataon na ni Jesus, si mismo ang dugo ni Jesus maoy naglimpyo sa tibuok kalibutan. Iyang gipakamatyan gayon. Munang ikaw ug ako kabantay mo anang manag-uyab magpakamatay. Moingon nga kanong gahigog man tong bataa. Kagwapo ra ba ato? Kagwapa ra ba to? Bright ra ba to? Gibulagas uyab na ora na ro. Munay gugma igsoon na gyud ko to. Gugmang gipakamatyan. Munay tinuod nga gugma kay patay man gyud. O niya ang imuhang pagkamatyan, kumusta man? Perteng kalipaya, kay moingon man to ay kadagang lalaki, kadagang babae. Di ba? Hinumdumi igsoon sa atong kinabuhis kalibutan, dapat kabulukang mo ila. Kabalukang mo manage. Kaysa panahon sa imong problema, moingon ka nga pagka-problemahan yun eh. Magsige na lamang ka una-una sa problema, hangtod di nakakatulog. Magsiga na lamang imong mata, pagka-og sa semana, wa yun ka, tigok na yun ta. Pero kung ang imong problema iduol na sa Ginoo, na anay kasulbaran, na anay kadaugan, kasiguruhan, kalinaw, kahusay, nga way katapusan gikan sa Dios. Hinumdumi igsoon iyang saad diya sa Juan 14 versikulo 27. Ingon siya, ibilin ko ang akong kalinaw, dili sama sa kalibutan ang kalinaw nga akong ibilin, kalinaw nga way sama. Wow, grabe sa lamang ikaw ug ako magsiniryos 100% imong gialakaran ang Ginoo. Adunay minsay si Brother Paps Jilon Mingkito Garcis from Lapu-Lapu, Cebu City. Imin tinuod yun na pastor, dapat kabalo mo kontrol sa mga problema. Sama aning gugma, naghanag society, tinuod yun na. Sa kabukiran, sa syudad man, sa kabukiran, mag-inom og lanit, mag-inom og gas, mag-inom og unsa imnon. Dunay mga asawa, dunay bana na naghikog, na nagbuo tungkol sa problema. Kay wala na kasulban, kay wa kaduol sa Ginoo. Hinumdumi igsoon sa diha nga ikaw mo duol sa Ginoo, dili og dili gud ka niya basang pagyason. Adunay minsay si Brother Garcis, Paps Jilon Mingkito Garcis from Lapu-Lapu. Limuel Cadiz, Cadiz TV, Lovely Cadiz, Rodriguez Cadiz, LJ Rodriguez Cadiz ya. Iyan ning mga parinte. Igsoon salamat sa Ginoo sa bag-usap nga nagwas karon Pastor Racy Baldonado. Mao man niya profile igsoon, mao pay pagsulod ni Pastor Racy Baldonado from Pasay City. May buntag kanimo diha Pastor uban sa imong tibok panimalay diha sa Pasay Negros Oriental. Ato ni ipadayon igsoon sa 13. Busa mga to kita kaniya gawas sa kampo o makikambit sa iyang kaluwasan. 14. Kay dinhi sa kalibutan wala kitay syudad nga mulungtan. Imagine na to. Dinhi sa kalibutan wala gyud syudad nga mulungtan. Kabantay mo sa dagkong trahedya, kanang mga kalamidad, mga dagkong disaster. Kung hilig lang yun mumulang tao sa mga panghitabo sa kalibutan, mga earthquake, mga dagko kayong mga baha sa laing nasod, mga suno, mga building na nga gunog, ayaw po itong latawa po itong lain na sa mga hubo-hubo na hinoon. Way agay. Ilug-ulugan na ka na eksoon. Sila ray na sikat. Sila ray na dato. Sila ray na dato sa Facebook kay na viral. Ikaw galantaw, ikaw mo inapurdoy. Nakuha ba na to? Ano man? Kay ang imong mata, kanay imong una-una, maunay mo kontrol nimo. Pero timan
kung ang bala ang kasulatan may kontrol nimo, wow, bisag unsang kahimtang sitwasyon, likod ka kay naa si Jesus sa imong kasingkas. Likod ka, Lord, ikaw mo'y akong serbisyohan, ikaw mo'y akong alagaron o wa nay lain pa. Pag-unsa ang kalibutan, apan ikaw ang akong tinuod nga akong gigugma, kay ikaw mo'y tag-iya sa kong kalag lawas o espiritu. Wow, si Jesus maigsoon, grabe ang iyang gibuhat para kanimo o para kanako. Ingon diri igsoon sa 15, usa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus. Mao kini ang halad nga pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Wow, mga halad nga mugula sa mga ngabil pagdaig sa iyang ngalan. Pero na gani problema, mamalikas na gani ang tao, wa na gyud. Wa na. Gikinahanglan ingon diri sa 16, ayaw kalimot pagbuhat sa maayo o pag tinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimuon sa Dios. Iman ang una nato, usa ka pamilya kung magtinabangay, dunay mga problema. Ang problema igsuon, perti lang yun ang gamaya. Apan kung dili ang pamilya tipo dili magkahiusa, bisa gamay problema himuong dako. For example, sa panimalay, maglalis bisan gani panilhi, maglalis o paglungag, maglalis o paglimyo, panghugas. Mga bata nimo, mga tabulanon, gawa nimo gitraining. Nausao man na, mahimo man ang pagulpulan, o suguon na nimo, tagam ng reklamo, tagam ng rasol. Pero kung imo na silang matudluan sa insakto, kay ikaw mga ginikanan, nagtudlo kas kamatuoran, dapat ang imong mga anak usunod sa nani mo. Wow, di ba? Kay og dili na musunod nimo, saon nimo pagpangulamis mga tao, magsigi kagwali igsoon, mo magani ang tao sa kalibutan, dili na mutuo sila. Kamuingon na nga, sige gwali ni silang pastor, o dato na Ginoo niya po, doy man. Di ba? Mao nga, inana nga sitwasyon sa atong kinabuhi, kitang mga alagad sa Ginoo, uswakon kita, dili lamang sa espirituhanong mga butang, kundi diya sa material nga mga butang, makita sa nasukan. Tinuod yun na. Kaya dili mapro ang ulo nga, apan mauunahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios. Kay kining tanan mga butang igadugang ra. Mao nga sa imong kinabuhi nga Kristohanon, matingala ang uban, kidato lagi na sila, may mga lagad kubi. Wow, di ba? Dindo. Makaingon man ang tao, igsuon kani mga tawana sa una, wa man ni mga motor, wa man ni sakyanan, wa man ni nindot nga silbon. Karon na lagi, nahinay na lagi sila giuswag. Di mga lagad ta. Mao nay panag-ingnan. Dili kay panag-ingnan nato ay kana sila wa na. Sige naman na sila away gabi, wag ani ko katulog, awa na gyud ayo. Ngano wa katulog, nangahubog, nagsinumbagay. Hasta silingan wa katulog kay nagsiningkahay na ning banag asawa unsa pa diha. Nagkakulkulay na ning kaldero. Wa pay klaro kining mga silingan hat nidalagan usab sipat silang panimalay kinahadlok kay nagsakitay na ning uban. Tinuod dili. Tinuod ko na kon walay Ginoos kinabuhi. Gubot pas lukot. Ingon diri sa 16, ayaw kalimot pagbuhat ug maayo ug pagtinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimot sa Dios. Wow. Kanang pagtinabangay mao nay nindot. Panaghiusa dili pagtinabangay og daot. Listen magod sa mga pagtulunan karon. Ug mubarog sa mainsakto, wa gyud na panagtinabangay. Kay mubarog man mangigsoon nga ako'y sakto, kami mo sakto, sige diskurso unya daoton ng uban. Wa nay angay igsoon.
Ingon ang 17, tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo, kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag, kay maghatag man sila kusay sa ilang pag-alagad sa Dios. Wow, tinuod maguna. Kining among pag-alagad, kining among pagserbisyo, sayon sa mi. Pero sulod sa usa ka organisasyon, kung dunay magpabuyag, di sa mi malipay. Labi na sa usa ka organisasyon nga under sa imong organisasyon, mao na hinuoy magpabuyag, wala na respeto nimo, wala respeto sa isang tao. Siyempre alang-alang malipay ka. Mga reklamador, daghang mo ingon ayo kana dili man ko na ana dayon daghang wa na ayo. Unya kita nangalagad sa Ginoo, kita mga leader, ikaw ug ako, mga pastor, mga pastora. Sa gikaingon ko na maigsoon mo nas ginhawa nimong luhod-luhod, mo nas ginhawa nimong ampos kay Lord. Panalangin ning mga katawhan. Tinuod man ko na. Na may mga pastor karong naminaw, na may mga alagad sa Ginoo naminaw sa FM radio, even din sa kabukiran. Tinuod ginay mahitabo sa tao. Mao nga ang mga alagad sa Ginoo matinud-anon, kulang yung nagpahulay sama ni Apostol Pablo. Kulang tulog, kulang pahulay, kulang kaon. Unang kasagaran mga alagad sa Ginoo, sige man ang magpasting. Ano man, sa pamaagi maigsoon nga moabot ang kagubot o wa nay mapalit ka bugas, kana biyang siging kapasting makapasar makaabot pa ng pila ka bulan. Pero kato way pasting maigsoon na maghuyaw kita ani. Ato ba nang nakuha ang pagtulunan? Katong mga alagad sa Ginoo nga sige kapasting tag 20 ka adlaw, tag 20 ka gabi pinasting mga kaisunan, ga practice nga way kaon-kaon igsoon, pag-abot sa kalisod, maura na mabilin og dugay. Ditong way pasting igsoon, tulog ka adlaw na, sokarap. Ingon diri igsoon, muna nga malipay ang mga alagad sa Ginoo, mga leader sa simbahan, kung ang mga kaigsunan sa musaludar. Pero dili, awa na kay agay. Ingon diri, malipay sila pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuron ninyo sila, apan kung dili masubo sila pag-alagad kaninyo o kana dili makatabang kaninyo. Dili yun. Hinumdumi kung ang Dios masubo sa tao, dili usab siya makatabang nato. Apan kung malipay ang Dios nato sa atong hining karon, unsaon nato pagpahimuot sa Dios. Unsa ni siya kapangutana, unsa may angay nimong buhaton, unsa may angay natong himuon, sama nako pastor ko. Unsa may angay nakong buhaton, aron mahimuot usab nako ang Ginoo. Siyempre kung naas Biblia akong iwali. Kung unsay dapat diri, kung ano ang nararapat sa banal na kasulatan, dapat ipahiwatig sa buong mundo. Ipaabot, iparating sa bawat panimalay. Diba? Mao man ay atong katungdanan, mga pastor, mga pastora. Ang katungdanan na gihatag sa Ginoo nato, dapat atong obligahon kay obligasyon man yun na. 18, padayon kamo sa pag-ampo alang kanamo na sayod kami nga limpyo ang among konsensya kay gibuhat man namo kanunay ang matarong na. Kung ikaw nagbuhat og matarong, limpyo ang imong konsensya. Bisan tingali ang uban, dili ka gipakamatarong nila silang paglantaw. Kumo kay base sa Biblia, ikaw nagsunod niini, matarong kaatubangan sa Dios. Na may sitwasyon di anak nga ikaw nagbuhat og matarong, unya sa uban dautan ka, butang-butangan ka, isyuhan ka, ug unsa pa niya, di ikaw mo'y mahimong dautan sa paglantaw sa katawhan, apan atubangan sa Dios, ikaw maayo. Kinsa may panalaginan? Ang mga tao ba nga nagbutang-butang, or ikaw nga nagbuhat og maayo nga ang Dios mismo nahimuot nimo? Wow! Mas palabihon pa nako maigsoon nga butang-butangan ko. Si Jesus, gibutang-butangan, gipasangin lang, gidaot, gisaway.
Gikontras mga igsoon totally. Gipalayas sa iyang lugar. Giingnan siya sa iyang mga igsoon. Lakaw dito. Apan niingon si Jesus, nakabalos si Jesus, ang akong giila nga igsoong ginikanan katong naminaw sa pulong sa Dios. Di man na nato na. Biblically. Mao nga doon na po'y mga igsoon, dili magkahiusa. Doon na po'y mga ginikanan, dili magkahiusa. Magkahiusa lamang ta, ikaw ug ako, kung ang atong kinabuhi nagsubay sa pulong sa Ginoo. 19. O gihangyo ko kamo nga mag-ampo pagayon nga palihokon ako sa Dios nganha kaniyo sa dili madugay. Wow. Si Apostol Pablo kanunay siya ning nagpahimando, nagpahimatnon sa mga kaigsuonan. Nga nagkinahanglan usab mi og mga pag-ampo, deklarasyon gikan kaninyong tanan. Muna salamat sa Ginoo sa inyong mga deklarasyon. Salamat sa Ginoo sa inyong pagdeklara. Ang Ginoo magapanalangin usab sa mata ko sa. Dili man namo mausa-usa ang inyong pangalan apan nasayon ang Ginoo sa inyong paghagop, pagsakripisyo, pagsunod, pagpaminaw dinhi sa Sign FM 95.3. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Ruel Fuentes. Di ano sabta si Ruel Fuentes, mga pinasabta sa kape nga 3 and forever para sa atong espirituhanon nga bahin. Tinuod yun na. Kining atong kape nga init yun. Dili yun init-init di sa ni bugnaw-bugnaw. Kaya matod pa sa Biblia, kung init-init, kung bugnaw-bugnaw, imong pagpangalagan, isuga yun ta. Apan kung init ganita, kining atong mensahe sa kadlawon maigsoon, init gunin. Kung init man is termos, kay maunay mo budulot sa atong kasing-kasing alimpatakan ibig sa tinakduan ini. Matod pa sa Hebreano kapitulo 4 bersikulo 12. Ang pulong sa Ginoo hait og abdik yun mo usisa, mo examine ibig sa tinakduan sa atong kasing-kasing kalag og espiritu igsoon. Ingon diri mga kaigsuonan, dirita mo padako sa mensahe nga diri sa 3. Ingon diri sa kapitulo 13 bersikulo 5. Ayaw higugma ang salapi, kinahanglang makontinto kamo sa unsay naa kaninyo. Dinita mo focus nga dili paghigugma sa salapi. Kay mao man ibabag sa pagpangalagad totally man. Ibig gani sa Sabado Domingo kanang paningkamot na igsoon ngano maningkamot man ang tao aron makasalapi. Ayaw ing na igsoon nga dili ka kasimba kay na kay trabaho aron dili ka kakwarta. Di ba? Siyempre makatrabaho ka, mo absent ka sa simbahan kay naa kay trabahoan. Klaro dili. Mo absent ka sa Pasabado, di ka mo ato sa simbahan kay na busy ka sa imong trabaho kay aron ka makakwarta, aron ka makasalapi. That is paghigugma sa salapi. Dapat makontinto ka. Naunsa man po na igsoon nga halos tinuig-tuig mo ato ra tag simbahan maigsoon o panahon birthday, panahon sa bunya, panahon sa kasal, katulo ra bunya. Kung di ta kaabdan ang panahon nabi, mga batay ra man yun ang tao bisag unsaon. Kami inyong pasagilan, kami inyong pasulon ngayon si pastor wa man gyud to nagwali gud ani gud. Wa na angay. Ingon diri matod pa sa 5 kapitulo 13 bersikulo 5, ayaw higugma ang salapi, kinahanglan makontinto ka. Mao ni nindo. Kay ang tinuod nga adunahan, kwartahan kana makontinto pa. Wow. Kontento lang ko nga naubaw na ko, kontento na kong giuban ako din anako ni uspo ni akong nabumoy. Wapo lang gyapon ta to bangas Ginoo. Adunay mensahe si Sir Ruel Fuentes, maayong buntag pastor, and God bless you. Usab sa imo ang mga mahal sa kinabuhi o God bless you sa pulong sa Dios nga buhi nga kanunay kanatong tanan. Tinuod yun na buhi yun ang mensahe Ginoo.
Kung buhi magani ang mensahe Ginoo, kita pong naminaw sa Ginoo, buhi siya ta. Is still alive. Wow. Ngano man, kabantay mo mga igsoon nga ang tao anay paglaom, magkapoy o magyukap, magluya, way angay iliho, pero naaga ni ang pulong sa Ginoo. Wow, abtik kondisyon. Ngano man ang pulong sa Ginoo, abtik og hait ni. Maunay mo hari na to, adlaw-adlaw excited ka. Imong physical nga bahin, Lord, salamat sa kuso. Ngano man kanunay nimo gipasalamatan ang Ginoo. Kanunay nimo gi-glorify ang Ginoo. More nga imo siyang pasalamatan, more nga imo siyang gidayeg, more nga imo siyang ipataas. Wow, ipataas sab ka atubangan sa Ginoo. Mao nga dili ta makontinto at makontinto ta sa naan nato. Dili ta diskontinto sa pagkabutang. Ingon diri ako ning basahon. Ayaw higugma ang salapi kinahanglan makontinto ka. Mangutana ko, ngano man ay pastor og mahigugma ka sa salapi atong tubagon. Tubagon na to ang pangutana. Ingon diri. Ayaw higugma ang salapi. Ingon diri mga kaigsuonan sa unang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 10, kay ang paghigugmaon sa salapi maoy lalang sa pagkadautan. Ayay, maumagani igsuon dili ipahigugma ang salapi. Ngano man, kay kung ang tao mahigugma sa mga butang sa kalibutan, kanunay nang naguna-una sa kwarta. Unya ang salapi maigsoon maunay tinugdan og lalang sa pagkadautan. Himan igot, timan igot, dunay mga daghang mga dato, mga adunahan, pwede nilang ipasyutokil ang tao. Kuha sa pwede niya ang tao nga may kanatawa na po sila na oy, kanatawa na syutokil na pairati kag pila man na day minilyon. Unya mga tao gaagpasab ang kapatay gaagpasa kwarta. O ang nagbayad sa nagpapatay, kwarta. Mao nga ang paghigugmas sa salapi, maoy lalang sa kautan. Klaro dili. Salamat sa Ginoo sa imuhang pag-watch karon, Sir Angelito Cadiz, watching from Pais City, Negros Oriental. Sir, mayong buntag. Salamat sa Ginoo, akong patikong amigo diya sa Pais City, diya sa kapulisan ng mga kaigsoon. May buntagan ninyong tanan. Ilabi na sa mga kapulisan diya sa Pais City, igsoon. O sa tanan nga taga-Paisanon, atong mga kailangan na diya sa pagpanarbaho sa kapulisan. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan, o ang Ginoo magaproteksyon, magabantay. Matag usa ka nato yatagan ta og obligasyon o tahas misyon alang nini kalibutan na nga ang Ginoo atong mahimaya igsoon. Maibuntag kanimo diha Sir Angelito Cadiz o uban sa imong tibok panimalay, uban sa imong asawa o sa imong mga anak. Although mura classmate matingali ni sa akong asawa, iyang asawa kaniadto sa education. Muna nga kung pasalamatan ang Ginoo, dili ko malimot igsoon. Sa gamay pa ni akong kinamagulangan, nagahuna-una na hinuon ko nga kini si Sir Cadiz mao ni usa nga kanabito nag-atiman sa among anak, kaya nag-eskwela man ni siya kaniadto. Unya among anak nagtrabaho na ko kaniadto, gamay pa magsunod-sunod og kato piso bitaw. Unya giatiman usab ni Sir Angelito Cadiz niya to mga panahon na. Unang dili ko malimot sa mga kaayo ninyo Sir Angelito Cadiz sa inyo mga panahon nga nahimamat na karon maigsoon murag kadyot lang magyud ta makahibalag sa panahon sa klase. Una nga musige na lang tagpasiyaw. Saludo ko sa inyo ang kinabuhi. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Good morning Pastor Bro, salamat. Salamat sa inyo mga kinabuhi. Padayon din kita igsoon nganong niingon diri sa mensahe. Mubalik ko diri sa Hebreano Kapitulo 13 versikulo 5. Ayaw higugma ang salapi, kinahanglan makontinto kamo sa unsay naa kaninyo.
Wow. Kini gitaw nga pulong nga kontento lamang kung unsay naa nato. Kung unsay nato makita di maura. Dili kay magsige ta og agpas igsuon sa oras panahon di gyud ta ka agpas sigir gyud ta kaulahi. Kanuman labaw sa tanan kung wa tay giyas pulong sa Ginoo magsigir gyud ta agpas. Sige na to giwan-wan ang atong physical nga bahin diha sa pagpaningkamot, di gyud ta padato, di gyud ta padato sa Ginoo, di gyud ta padato man. Apan ang tinuod nga dato kanang kontento lamang kung unsay naa niya. Ang atong oras maigsoon hapit naman ta alas 6 ako nga ibilin kaninyo dinhi sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 10 kay ang pagkahigugmaon sa salapi mao'y tinubdan sa pagkadautan. Tinuod na. Ang salapi pwede nimo ikapapatay ang usa tawo o ang upatay sa tawo na kinahanglan og salapi. Vice versa. Apan kung ikaw dato ka, ang imong salapi gigamit nimo sa himayas Ginoo, passport pa kang panalanginan sa Ginoo. Dili na malilong sa pamantalaan or unsay mga krimen dinhi sa kalibutan sa usa ka mga adunahang tawo makahimo pagpapatay ipin sa iyang igsoog silingan, ipin sa iyang mga ginikanan gumikan sa salapi. Maguba ang maing relasyon, maguba ang panagsuon, dili gyud na balilong bisag unsa, bisag kaluha pa. Di man iigsuon sa kinabuhi ni Abel o ni Cain, bisag mo ingon patag sige ra makagbalik-balik anak pastor. Pangutana ko, kanunay nato ni ibalik-balik aron ikaw ug ako kanunay labas, kanunay sa imong una-una ang pulong sa Ginoo. Ingon diri mga kaigsunan sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 10 kay ang pagkamahigugmaon sa salapi mao'y lala sa pagkadautan. Atong basahon last nga mga bersikulo nga akong ibilin sa matag usa. Ingon diri kay ang pagkamahigugmaon sa salapi mao'y tinubdan sa tanang pagkadautan. Klaro dili, beting klaro ha. Ibinisaya man di man ininsik, di isap ni Kinatsila, di isap ni Spanish, di isap ni Kinoriano. Unsa day ang salapi? Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi mao'y tinubdan sa pagkadautan. Oh, grabe sa. Kung daghang krimen sa kalibutan ron, ang kasagaran nga makabayad na ani katong mga kwartahan, mga bilyonaryo, mga trilyonaryo unsa pa diha. Mo ingon man na nga ay kini mga tawhanan ni kaya ra nako ning tumpahon, bayran ra nako ni. Mag-hire ako aning mga ngilngit nga, mga ngilngit. Ang mga ngilngit sa nagkinahanglan og kwarta di mo tahon. Bayran na arman ni daling trabaho kasaran busa kabutoran wa na kwarta na uska milyon, pila ka milyon. Ang nagpabayad, ang nagpatay nagkinahanglan og kwarta. Ang nagpapatay kwartahan man di lalak sa pagkadautan. Ano na yung mensahe si Sir Cadiz? Ang Hilito Cadiz from Pai City, tinuod yun bro. Dautan yun kung magpaulipon ka sa salapi, dapat kontinto lang yun ta. Wow! Saludo ko. Tinuod gina. Ikaw ug ako, ikaw mo'y pinakadatot sa tibok kalibutan kung ikaw kontinto lamang sa naan mo ka. Enjoy imong kinabuhi man. Makakaon ka katulo sa usakanlaw. Kaya ang tinuod, padato matas kalibutan, bilyonaryo mata, mamatay ta. Huwag tayo may relasyon sa musilingan, huwag tayo may relasyon sa musikatao. Huwag tayo ayon. Bisag unsaon pa, bisag to anak kaslungganan, ingnon pagyud ka. Mayroon po itong namatay, oy. Huwag matoy ayaw. Buluyagon mato, naunsa ko ka na. Apat ang tinuod ni kinabuhi din sa kalibutan. Ang tinuod nga kadato kaadunahan kontinto ka lang. I-enjoy ang imong kinabuhi. Kung naa kay trabaho karon, pasalamati ang Ginoo. I-supply para sa imong pamilya. Ang tanan nimo paghago igsuon dili na mausig nga numan
malipay ang imong pamilya kay ikaw na kontinto sa naan nimo uban labaw sa tanan naa ang Ginoo nimo. Mao na. Inyong ubos nga alagad kanunay nagdasig, kanunay nagpahinumdum, kanunay nagpahimangdom pinaagi sa balang kasulatan. Niligtak na og dapit sa kabuntagon ato siyang pasalamatan. Luzon, Visayas, ang Mindanao, ibig sa laing mga nason. Ibig sa tanan nga mga FM radio nga nagapalibot din sa maong nga lugar sa Sitio Balog, Santo Niño, Tanay City. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Mag-ampo tayo igsoon. Ato ni nga sirihan yes mga pag-ampo kini atong mensahe. O niya ugma nga kadlawon mao gyapon. Ya sa kapitulo 13 nagiskot kini og mga pag-ampo. Ya sa katapusan nga sinulat sa Hebreanon o niya pagkasunod ato na ta sa mga Santiago igsoon. Mao na manilas nga sinulat sa Hebreanon kapitulo 13. O niya ato pa sa versikulo 20 o ganto sa unahan. Nagiskot kini og prayer. Sa sunod nga panahon ato na ta sa mga Santiago na sinulat. Unang salamat sa Ginoo sa inyong mga makanunayon nga pagsunod sa atong programa, mga diskusyon sa Biblia nga wa yoy isayloan. Inaagi niini ikaw ug ako aduna gyud makatunan. Kaya ito man siya nga gitawag og pisah-pisahon. Matod pa sa kung mekaniko ka, that is overhauling, that is general overhauling. So, iwas ang nimutanan, kay-ag nimutanan, gibalik o overhaul. Mao nga sa atong kinabuhi, inaagi sa balaang kasulatan nga mawang Biblia, mao ni mutugan nato sa atong kinabuhi din kalibutan. Makahibalo ka, natugtinto ka lang, malipayon ka, i-enjoy ang imong kinabuhi uban sa imong imong panimalay. O ni tinuod nga adunahan sa kalibutan. Pero bisan katugan patas tanang mga butang ulawan man bahandi, di kita kontento, diskontento ta, wa kitay kalipay. Mag-apo na isoon. Labing kamahanan og mahigugmaon ka Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pakiguban kanamo. Salamat o Dios sa mga pulong mga mensahe ngayon mo ug sa iyo namong sabton pinagi sa palang kasulatan. Kaunta o Dios sa matag-usa kanamo makontento kami kung unsay among kahimtang. Malipay kami kung unsay among sitwasyon karon. Namamis kadagaya o namamis sa dili insakto nga kadagaya, Lord. Apan ang tinuod nga kadagaya na nabigyan ka na kanimo. Ang tinuod nga kalinaw, ang tinuod nga kalipay na agyod kanimo Amahan. Tungod kay ikaw ang Dios o tagiya sa utagusan ng mga kamatinaboy. Salamat o Diyos sa tanang mga followers, sa tanang nga mga listeners sa Sign FM 95.3 na kanunay nga nagasunod din mga programa sa sayong kabuntagon. Sa tanan karon nga mingwan sa Luzon, Visayas at Mindanao, ibig sa laing mga nason. Sa tanan nga mga OFW sa ilang mga pagpaningkamon, sa ilang mga pagpanarbaho. Labi na o Diyos ako kabigas sa kinabuhi karon nga ugmang adlaw. Aduna sila gitawag og assessment sa final nga eksaminasyon. Lord, giyahi ang mga assessor, giyahi o Diyos ang mga examiner. Labaw kanila nga nagtik niining adunay kadaugan, kasiguran kalampusan o humaniining tanan sa ilang pagbiyahe gikan sa Maynila going to Saudi Arabia o Lord o Diyos. Ikaw mga butikso, mga bantay, labaw sa tanan sa iyong mga kaumanan. Nahatagi sila o kadasik labi na sa ilang mga pamilya na habilin ini sa Pilipinas, Lord Jesus. Samtang sila magapanaw, mag-travel o Diyos, ikaw magapanalangin, magauban kanila. Lukubi kanunay sa imong hamili nga lugo ang ilang kinabuhi. Bisan pa man kanamo nga nabilin, ngayang pamilya nining mao nga dapit. Salamat o Diyos.
nga ikaw usab nagahatag ka namo may panlawas. Nagahatag ka namo may kondisyon gabaw sa tanang mo keksuna. Dinhi sa palong ug dapit sa pilitigan, hidit by Pastora April may agapturan. Salamat o Dios sa kinabuhi sa mga turan family ug sa mga hanggaw family nga nagapagamit sa mga bulaton ug sa tanang makaigsunan sa maong nadapit. Naibin o Dios sa mga panahon nga dili ako makabisita sa mga dapit apat padayon silang nagpagamit nga nakanimo. Salamat o Dios nining mga dapit nga ikaw nagsupply ka namo sa among mga panginahanglan labaw sa tanan sa pagmintinar nining mao nga FM radio labaw sa tanan sa dapit sa Cebu City o Dios sa pamilya ni Pastor Gideon Ugan. Salamat o Dios sa pag-unaw sa mga FM radio sa mga dapit sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Palabuyog, Cebu City. Labi na sa among General Station Manager na si Ribbon Kim Ryan Magasaon. Salamat o Dios, ikaw mga proteksyon, magabantay usap, supply sila sa tanan nilang mga panginahanglan. Ibig sa tanan nga mga DJ sa Sign FM, Lord Jesus. Salamat o Dios, nintag na udapit sa kapuntagon, ako mga pag-apo sa tanan nga adunay problema, dunay mga balatian, dunay mga ubo ug sipon hinangat ang kaso laban sa ulo. Arthritis, rheuma, labi na o Dios sa mga glitter toxic, mga barang, mga daot, mga buyag-buyag, mga buksik sa mga engkanto, ako kaning hingin na. By the name of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now. By the power of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness, ako kaning hingin na. Pinagising mo gahawak o panalangin, Ama, ang kadaugan kasiguruhan, kumpito nga kadaugan, kumpito nga kaayuhan, pag-aabot sa tanan karon. Salamat o Diyos, imong pagtiguban sa sunod ng mga panahon, Amahan. Ini nga sunod nga programa alang sa mga pagpangumusta, mga greetings, mga pagtumbaya sa tananamong kaisulan nining maong kadapit. Salamat o Diyos, kay ikaw kapamuhan o ikaw o Diyos magasupply sa tanan nilang mga panginahanglan. Salamat o Diyos, imong pagabutan nga Diyos nga may sama kanimo, dugog o himaya, nanhalagod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Salamat sa Ginoo, Igsoon. Salamat usab sa imong mensahe. Sir Ruel Fuentes, salamat sa nindot nga mga pulong sa Dios, matag-buntag, God bless you. O adunay misulod usabigan sa Bacolod City, Ma'am Rose, Reggie, Piloni, maayong buntag pastor o sa tanan nga servants of God. Salamat sa Ginoo sa inyo nga mga mensahe gikan sa Bacolod. Dalaygon ang aton buhi nga Dios sa sini nga kabuntagon ato siya pasalamatan. Sa iya nga pagkamaayo, Igsoon. Dili lang ko mo relax ang atong oras, Igsoon. Sa iyo pa man, although kay ano naman ko yung mga suga nga naadiri sa sulod ang switch, Igsoon, sa mismo sa studio. O padayon lang ko sa pagtupaya sa tanang ito mga Igsuonan. Ako lang ni nasundan o mga song, Igsoon. Alam mo, ako mag-asampi. Dili isa pa yan mga butang kalibutan. Alagahan ka. Continue ta, Igsoon, alang sa mga greetings o mga request awit makalangit. Ay buntag ka na tanan. Luzon, Visayas, ang Mindanao, mga estudyante, mga pamukaw. Ay buntag ka ninyo diha, Dodong Inday. Karon adlaw nga Miyerkules, tunga-tunga sa simana. Ini nga bulan sa Pebrero, petsa 21. Wow, grabe kayo no? Paspas. O niya, human sa celebration sa gitawag og Valentine's. Natingala na ko sa ko mga estudyante. Dili naman yung mga ilang profile. Mga gwapa naman yung inyong mga profile. Nakasiguro tingali mo sa adlaw sa gugma. Pero di nilang katawa. O nakailain naman ang profile. Mga babae naman yung suot. Una nga usahay. Masulamata. Adunay mga viewer dire kay sunan nga mainday na to, ma'am na to unya laki di ay. Kay takas na kay buhok. Wala gitaha rin ni wa tay buhok may so kay siguro kitang mailhan nga lalaki ta igsoon.
May buntag sa tanan nga taga-Kagway mga igsoon diya sa dapit sa mga Veldo Sola family. May buntag kanimo diya sa Sister Beatrice. Diya sa dapit sa Kagway nga laglanog ang Sign FM 95.3. Diya sa dapit sa Kagway Barangay Santo Niño at Tanay City. Ilabi na sa pamilya ni Sister Gregoria Buagas sa tanang nga mga Buagas diya sa dapit sa Kagway igsoon nga kanunay nagasunod nining atong mga programa sa kahanginan dinhi sa kabukiran. Wow, dinhi sa kabukiran nga mabugnaw mga kaigsuonan, kalas o gabi, kalas o kamay, matod mas taga Cebu igsoon, kasog kamay o niya kape igsoon kasap. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Masida family igsoon, sa tanan nga mga Rotsa family, sa tanan nga mga Dalmasio family, sa tanan nga mga Baldado family, mga Dagudog family, mga Kabayay family, mga Sibumit family, mga Kilat family. Mayong buntag kaninyo at tanan. Ilabi na sa tanan nga mga Punting family, sa pamilya ni Mans Masipin Punting, ni Brother Atong Punting son, Sister Lina, may buntag kanyo diha, o sa tanan pamilya ni Paring Punso Punting so sa tanan nga mga Punting. Labi na sa pamilya ni Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn Ilhig, may buntag kaninyo diha, Brother Mario, Brother Sister Roslyn Ilhig. Bisan pa man diri sa ilihan mga kaigsunan, sa Katripulo, sa Kapuko, sa Pasto, sa Putika, o diri sa dapit sa Naasong. Wow. May buntag sa tanan nga mga Bilong Hilot family mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Dimit ng Clarita Bilong Hilot. O sa tanan nga mga Bilong Hilot diya sa dapit sa Pasto sa Putika Igsoon. O sa mga Romano family, sa pamilya ni Exo Edgar Romano. O sa tanan nga mga Asero family, sa tanan nga mga Umuyon family, sa tanan nga mga Karabangwel family, igsoon sa tanan nga mga Villagantol family, o sa tanan nga mga Ardinia family, mga Palomar family, o mga Kabanag family. Brother Loni Kabanag, may buntag kanyo tanan, o sa tanan nga nagasunod nining atong nga programa at dinhi gayon sa kahanginan sa Sign FM 95.3 nga kanunay naglanog-lanog sa inyo ang mga kasing-kasing o duhan. Wow. May buntag sa mga Santa Ana family, sa mga sakop ni Nong Rubin, may buntag kanyo diha mga Tihana family, o diri sa Dapi sa Kantalaki igsoon, sa mga Rubiti family, sa pamilya ni Sister Lita Rubiti igsoon, mayong buntag kaninyo nga tanan. Diri sa proper barangay mga kaigsunan Kusgeno, sa mga Wano family, sa mga Adjal family, sa mga Casiris family, sa mga Faporada family, o sa mga Generosa family, sa tanan nga mga Gabonada family, sa tanan nga mga Orok family, sa mga Sorinio family, o sa mga Lampinig family, mga Vergara family, mga Ilaw family, mga Tipungko family, o sa tanan nga mga Bordin family, o sa tanan nga mga Candelario family, o mga Balasabas family, mga Ampil family, mga Baldado family, mga Baldosa family, mga Casiris family. Maayong buntag kaninyo mga pinangga namong tigpabinawan. Labi na diya sa dapit sa naga, at kanunay yun naglanog-lanog unahan pabinis barangay diya sa Santo Niño, Tanay City, Exxon. May buntag diya sa mga Bangsamo family na naglanog-lanog ang Sign FM sa inyong mga kasing-kasing nining sa iyong kabuntagon, sa pamilya sa mga Baldosa family. Ilabi na diya sa dapit sa Alangilan, sa mga Silva family, sa mga Turno family, o sa tanan nga mga Patok family, o mga Ramirez family. Wow. Ano na mensahe si Brother John Panoy? Good morning, Pastor. Karon padyon ko nakapalik og tanaw sa imong mga live busy man kaayo. Good morning sa mga ka-eksoon na luwa. Unang ikaw o ako eksoon, doon naging mga panahon nga mga busy ganda. Ibig na ni atong station manager Pastor Gideon,
Si Pastor Kim Ryan Makasaol di magani sila ka sige gyud og laip. Although magkaisunan dire kinaaraman ko dire ng puyo wa ko'y lakaw sayo sige gyud og laip na kurite. Naara sa wifi live sabta. Pero naara kurite unya walay wifi sige lang gyud tagdalan og lanog dire sa Sign FM 95.3 sa kabukiran nga mabugnaw kabukiran. Wow, dapat mga kaisunan ko sa kabukiran mabugnaw mo sa mga to kasing-kasing unahon. Una nga pinagi sa mensahe Ginoo nga kanunay nato nagparelax nagpahimat mo nga ikaw ug ako di kinahanglan makapahimutas Ginoo. May buntag sa tanan nga taga nasulahan. May buntag kanimo diha Brother Robert, Sister Roslane Yagoso sa mga Yagoso family. Ilabi na sa dapit sa Labuas, lalo mo sipa kayo ang FM radio. Adya sa dapit sa Labuas, sa pamilya sa mga masama kung aking tungkad. Erosido family, mga Tim family. Mahipunta kanimo diya Sister Jovelyn Erosido Tim. O sa tanan nga mga Tim family. Sa pamilya ni Nong Edi Silva, mahipunta kanimo diya Nong Edi Silva. O sa tanan nga mga Romano family, Kaukintin Romano. Muna kahapon mga ikong dispensa sa mga kaigsunan. Nakauna-una ko nga wala na ko maminsultanan. Kay muto naman ko di ay. Muna ako monitor ning oras. Aron dili ta masobrahan pa. Ay buntag sa tanan nga mga Acabal family, sa tanan nga mga Amaro family, sa tanan nga mga Estolonio family, o mga Santiago family diya sa dapit sa Labuas. May buntag kanyo diya. Wala nga diya gikan sa Payawan City going to nursery. Basod pohon nga manindot na ginapasara diha kay ron tuyok-tuyok na lamang ka diri. Una nga diri sa kabukiran mga kaisunan wala pa mahuman nga gamay. Aduna na po gitawag og signboard. Wow. Ingon ganin tag nanay signboard. Wow, kana trabaho na gyud na. Kana may budget. Nana may gitawag og audit. Diba? Project proposal. Adunay 9,800,000 pesos ang budget sa hulumanon nga karsada diha sa dapit sa Kanghataab. Wow, grabe sa kani ato maigsoon maguyod-guyuronay gumidiha. Nay mo bisita nato magdalag multicam tinurulan tulog yun igsoon guyuronay busy. Pero karon wow, isang scooter na lamang motor di nagyon masagyan. Muna nga dinis kabukiran karon lahos-lahos gikan sa Payawan City going Tanay City agi diri sa barangay Santo Niño Tanay City. Pero pagkakaroon doon na pa yung mga area mura pong lamakan kawa pagin mahuman pero okay lang dili lagi parehakan yan to. Nanay wifi, nanay connection, nanay suga, mga katubigan sa kabukiran. Inana, grabe sa. Unang kining nagsunod karon, wabot ang panahon mga kaigsunan, kining mga nagsumusunod. Di na maglakaw, magsakay na lamang. Kani ato magsakay mamig kalabaw. Karon, ang kalabaw may maglakaw, ang lawig, nagsakay motor. Maglawig kaigsunan, mag-service. Grabe na ka-high-tech. Magbunglay. Pag Mercedes-Benz muna ka matingala ka magkagsunan ang mamumunglay sa kampo kaniadto maglakaw pero karon mag-auto magmotor di na magsakay kalabaw kay maka langay ka na o puno kalangay ba tinoon masabi na muna ka kiningdanan ipahilaw na mo dis Ginoo kita na po'y atay ko may butag sa tanan taga-Tagalan sa tanan nga mga Kanjinti family o mga Abraham family. Ay buntag kanimo diya Pastor Abraham diya sa Tagalan sa Bahan. Paisitin Negros Oriental. Liban na sa Palaypay igsoon sa tanan nga mga Salvador family. O sa pamilya ni Nong paterno igsoon brother o ni Paring Pani. O sa mga Robiti family, Dong Dante Robiti, Sister Roslyn Olbos Robiti igsoon ng Julia Olbos na diha sa dapit sa nursery. Wow, kumusta man mo diha ng Julia?
o sa tanan nga mga Ripil family, sa mga Amparado family, o sa tanan nga mga Amarante family. Amay buntag diha sa dapit sa Kamandag. Ang atong oras na igsuon bata pa gyud. Ngit-ngit pa ron sa gawas, alas 6 saha kabutagon ay sa may buntag kanimo diha adong dodoy ka daw sali uban sa tibok nimo panimalay, may pagpangapi, may pagsikay-sikay sa atong mga apuhan, atong mga termos, ang atong kaldero igsuon. Kahapon mga kaigsuonan, ako nga giihawag manok, ako ang mga anak muna nga bitahan na guning mamuhi-buhi pa ta kay lahat na mag-ihaw. Wow, matambalan nin atong kabugnaw, pirmiro yun nga mga piso sa akong pagpamuhi diris kabukiran igsoon. Nagalay ko ng Ginoo, maabot ang panahon na kaniadto ako ang manok gahi makita ang yuta tungod sa kadaghan. Ang mga manok namo mupatok sa abaga, mupatok sa ulo, panuhin kung pili namo pasaburan. Pero karon hinahinay na sa akong kadaghan ang atong mga buhi diri Sandlit, nakafocus na tas kabukiran karon. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yudratsi from Bulod, Pindoy, Negros Oriental. Great ko nila ni Lutlot, ni Chisim Jane, Maricar, o ni Jerin Rose, o ni Tratsi, ni Nelbert Yo, o ni Joy, o ni Belen Yo, Sibil Fakultad, o ni Dilamir Romano, o sa tanan na lang your family sa Isabela o sa Giholman. Sa tanan nga taga Isabela, may mutagan yung tanan sa mga your family, mga Tratsi family, o diya sa Giholman City. Good morning o God bless sa tanan request kuksong dahunog saya o isinggit. Salamat Pastor, way sabayan Ma'am Roberta. Akong ibli ang imuha nga request awit dahunong sayaw o isinggit. Sa lipunan, manalangin ay tama din naman, lalo na't may gawa at di lang sa salita. Buhay Nahulog sa pagdaki, kanimo lang. Nahulog sa Okay, salamat sa Ginoo. Ready na ni Ma'am ang imuhang request dahunog sayaw. Nahulog sa pagdaki, Sayaw o isinggit. Wow. May buntag ka na itong tanan. Padayon kita diri sa pagret sa dapit sa Kamandag, sa tanan nga mga Garingo family, sa tanan nga mga Amancio family, mga Romano family, ag sa Victoria. May buntag ka ni mo diha ag sa Victoria Romano diha sa Kamandag. Sa mga Dahil family, sa tanan nga mga Chavez family, may buntag ka ni mo diha Dong Ramon. May buntag ka ni tanan diha sa pamilya ni Gao Junior Silva o ni Gao Bini Silva. Mayo buntag ka ni tanan. Barang kahapon may igsoon, nag-abot mi sa akong igagaw, si Gawan dito, mangho ni Gao Bini Silva. Kami lang duha mga igsoon, nagdagyaw kahapon, although ato nga eskwelahan ang magutay kinulan nga mga pag-atiman. Nagdali lang sa kain na human, tungkol kaya dili man tayo baga tayo ang mga sagot. Unang nalingaw lang sa mi, sa mo nga panagsultian ay muna nga ikaw ako kung nangalagad ng gas Ginoo, ang imuhang isultian kapahin na pos Ginoo, dili pagmaritis may igsoon sa kalihukas kalibutan. Dahil kita mag-igsuunan sa tanan nga taga Pilipigan, manumusta po ninyong tanan diya, magdugay-dugay na makuha ka atos Pilipigan. Muna nga kung itiksa ng ato nga pastora diha nga bay sa Marso igsoon, sa 3 mo ato ko dito. Ibisita ko sa atong mga pinalanggang mga kaigsunan diha nga mapukihon, matununayon
sa mga bulahaton para si Maya sa Dios. Maumang ko na ikaw igsoon na kay obligation as a leader, dapat na kay mga gitawag pagpakabana ba. Ang magani ang mensahe sa awit, dili lamang puro haleluya. Ang mga Kristohano dapat nang ipagpakabana sa katilingban. Sige tag haleluya, unya balasupa sa tas katilingban ng sunwari ayo. Padayon kita mo kaigsunan sa tanan nato kaigsunan des politikan sa pamilya sa mga akal family, may buta kanimo dia pastora April Mi Akal Turan o sa mga Turan family. May buta ko sa tanan nga mga Panerio family sa pamilya ni Sister Nining Panerio, Brother Bibing Panerio, Sister Eileen Panerio o sa inyo duha ka mga anak, o sa pamilya ni Brother Junjon Panerio, Sister Jinky Panerio Exo. May buntag sa ni Brother Christopher Babor, may buntag kanin tanan dia sa Dapit sa Pilipigan. Sa mga Babor family so sa pamilya ni Brother Christopher Babor o sa mga Dahil family, may buntag kanin tanan dia Sister Lorna Dahil o sa inyong mga pamilya. Bisan sa mga visitasyon family, Sister Diday, visitasyon, may buntag kanimo na Sister Diday o sa mga Lagunero family ni Brother Jason Lagunero uban sa imo nga pamilya. Wow. Sa tanan sa pamilya ni Sister Maymay Moran, Don Robert, may buntag kanimo diha Sister Maymay sa mga Moran family. Ay kaduhan nimong request Ma'am Norberta Yutrazi from Bolo, Pindoy, Negros Oriental, Sayaw. Wow, Sayaw kita isuot. Es kapukiran magkaisunan dapat sayaw sa tasa paghimayas Ginoo. Tayo buntag ato siyang sayawan, ato siyang loksohan. Sayahan pagkamayo pagkabuutan nga Dios. Padayon kita sa pag-greet. Maayo buntag kanimo diha Brother Tata Panerio nga diha sa Kapatyagan, Bais City, Negros Oriental. Wow. Sa pamilya ni asa kinabuhi na di Brother Brother Doy Panerio, may buntag. O sa tanan nga mga Buagas family, Dong Felix nang gamay may buntag kaniyo diha sa Dapit sa area sa Pilipinas. Sa pamilya sa mga Kabanag family, sa pamilya ni Brother Rodi, Sister Didi Kabanag, lalong sipa tayo ang FM Radio diya sa area nga Panimalay sa Pilipinas. Awak pa'y uwan diha, matupas taga Cebu, Exxon. Wak pa'y uwan. Paingon sa mga taga Cebu, waksan ang uwan di. Di andiri, di. Wak na yun, na Exxon, wak ko'y ili. Unang salamat sa Ginoo sa tanang ng mga Rupiti family, sa pamilya ni Kao Ibong, sa pamilya ni Kao Jonjong Rupiti, sa pamilya ni Dong Pani Rupiti, maibuntag kaniyong tanan. Maibuntag sa tanan nga mga Sagoban family, sa mga Sambilan family nung Dinjo. Kumusta man nung Dinjo? Ako may amigo ni kaya mga anak Exoon, classmate ko ginako ni sa Colegio sa year 2000. Maibuntag kaniyong tanan sa mga Sambilan family. Sa tanan nga mga Garingo family, sa tanan nga mga Kabanag family, sa mga Moharis family, may buntag may pagsikay-sikay, anining mabugnaong kabukiran, mabugnaong kabuntagon ng ihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi mga pinangga. May buntag diha sa tuyupan sa mga Zero family, sa pamilya ni Namjana Zero, o sa tanan nga mga Bohol family, Exo Reke, Exo Anit, may buntag kaninyong tanan. O sa tanan nga mga Estrapila family, Exo On, o sa tanan nga mga Romano family, may buntag kanimo diha Nanita. O sa inyong imuhang mga anak, Sister Juliet, si Father Jomari, o sa tanan nimong mga anak, Pastora Evelyn Romano Jimena, o sa tanan nga mga Romano family, Papur family, mga kaisunan nung Tilano ng Ligya, maayong buntag kaninyo nga tanan sa tanan ninyong mga anak. Wow! May buntag usap sa mga Amarante family, sa pamilya ni Nong Andres ng Noni. Mayong buntag kaninyo nga tanan. O
Aw sa uban pa mga katawhan diha kawa nato ma-mention sa pamilya ni Dong Jemuel Romano mga pinangga. Ari kita sa Lower Toyopan sa tanan nga mga Seray family. Bayong buntag kanyo mga tanan. Ilabi na sa tapit sa Kapanbanan, Paleo Santo, Paleo Tanhay City. Bayong buntag kanyo diya Pastor Kabanan. O sa tanan nga mga taga Mani Alas, salamat sa Ginoo sa imong invitation. Gawa dito kay sunod Martes Exoon. Dako nga pasalamat sa Ginoo sa ilangas sa maungal celebration sa anniversary. Wow. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-imbitar. Bukod pinaglory sa mga invitation gawa dito. Labi na ni Pastor John Arias. May buntag kanimo diya Pastor John Arias sa mga Arias family. Ya kayo sa Mani Alas makita-kita ta pohon sa Martes. Wow, ato nang iapos Ginoo. Maghatag siya maayong panahon. Rain or shine. Bulaton sa Ginoo mga kaigsunan. Di doon nato sayluhan pa nato ang trabaho sa kalibutan kaysa trabaho para sa Ginoo. Muna nga nag-ingon ang palang kasulatan, ikaw ug ako walay usang matarong. Mahinungdan pinagis palang kasulatan, kita di matarong. May buntag sa tanan nga mga Rio family, Sister Jovelyn Rio. May buntag kanimo Sister Jovelyn, si paungganok kayo ang FM Radio. Ya nadapit sa Mani Alas. Wow. Labi na sa pamilya ni ikaw, Rodi Malgi, sa tanan nga mga Villa Gantol family. May buntag kanimo tanan sa mga Silva family, Gawanito Silva. Ikaw, Lita Silva o sa mga Silva family. Salamat sa Ginoo once again. Magkita-kita ta sa Martes. Wow, mabisita sa po. Basig na atay mga amigo diha nga mga listener diha gikan gayon sa Nasindan. Gikan sa Latawan mga kaigsunan. O sa tanan nga taga-taga sa Ganggal. Magkita ta personal karong Martes diha sa celebration sa anniversary sa gitawag og Thanksgiving. Wala nga excited sa koesyon sa pagtambong sa mga inana nga kalihukan kay na-miss na ko kani adto. Well ko nga nagtrabaho di na ko tambong og mga Thanksgiving ano man na-control man ko sa trabaho siyempre. Jadi man kakagawa sa mga trabaho at kay absinan man ka. Di man sa basta-basta exoon alang-alang pa file pagka-grade. O niya mauna nga pagkakaroon frita sa mga pagtambong sa mga buluhaton para sa Ginoo. Wow. May buntag sa tanan nga taga sa Ganggal, sa tanan nga mga Villa Gantol family. Sa pamilya ni Sister Siasya Arias Villa Gantol, sa mga Mohares family. Sa tanan nga mga Garingo family, sa tanan nga mga Plaza family diya sa Dapit, sa Nasindan o sa Supo-Supuan, sa pamilya sa mga Santiago family, sa tanan nga mga Aguilar family, mga Domingo family igsoon o sa uban pang mga pamilya diha. O dapit diha sa Latawan, sa mga Chorica family, Sister Celia o sa mga Limbaga family. Maayong buntag kaniyong tanan, may pagpamahaw, may pagsikay-sikay. Ang atong oras, alas 6:20 pa man sa kabuntagon. May buntag sa dapit sa Kanghatap Exoon, diya sa Kapugan mga kaigsunan, sa tanan sa pamilya ni Brother Juno Exoon Tanae. Awak maginis sila'y puas way hunong nga pagpaminaw sa Sinifing even mga alas 3 mga Exoon. Pero naanan na yun akong mata, pag alas 4 na akong kamata. Okay lang Exoon, at least makapadayon ta sa akong mga bulakon. Tungod sa kahintang sitwasyon sa kapugnaw sa kabukiran, apan ang muinit mao ang pala ang kasulatan diya sa pagtuon ini. Paimutay sa tanan nga taga mga kasal family, sa pamilya ni Dong Sinto, sa pamilya ni Dong Buboy Kasal,
may buntag kanimo diha dong Buboy. Og sa pamilya ni Dong Rodel Katubig, may buntag kanimo diha dong Rodel. Og sa inyong tibuok panimalay. Og sa tanan nga mga Badoy family, pamilya ni Dong Ernesto Badoy. Og sa pamilya ni Dong Artemio Badoy Igsoon, og sa mga Overa family, Dong Roger Overa, may buntag sa mga Overa family. Sa tanan nga mga Malgi family, sa tanan nga mga Buagas family, sa tanan nga mga Uyang Urin family, sa tanan nga mga Kalibo family, sa tanan nga mga Baldado family, Paring Indoy Baldado, Dong Ros Villagantol, maayong buntag kaniyong tanan diha, o sa dapit diha sa dapit sana paan. Sa mga Malgi family, sa tanan nga naa sa Maini, o sa pamilya ni Dong Roni Doria, may buntag kanimo diha Dong Roni. O sa tanan nga diris na mungon mga kaisunan, sa pamilya ni Ikaw Roni Robiti Exoon, maayong buntag kanimo diha Ikaw Roni. O sa mga Caldo family mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Boboy Caldo, sa pamilya ni Paring Udoy Caldo, sa pamilya ni Paring Isik Caldo, sa pamilya ni Paring Isikil Caldo, o sa pamilya ni Nong Girong Caldo. Wow, may buntag. May buntag usab sa mga Kalunsag family, maayong buntag padayon tas mga greetings. Maayong buntag ninyo sa mga Kalunsag family. Sa pamilya ni Nong Fredo Kalunsag. Sa tanan nga mga Villaris family Igsoon, may buntag diha sa Dapit sa Namunbon, sa mga Istokuning family, sa mga Galaban family, sa mga Lopez family, o sa pamilya sa mga Mercado family. Dong Ansing, may buntag kanimo diha Dong Ansing Mercado, o sa imuhang mga Igsoon, pamilya ni Dong Sanrito Mercado. May buntag kaniyong tanan sa tanan nga mga Uyang Corin family. Siyempre din ato ikalimtan kay pa ni sister sa mga Insoy family. Sige ko na sila paminaw pastor kada guna kadlaw kada adlaw. Wow. Saludo po sa inyong mga kinabuhi sa mga Uyang Urin family, pare Lito Mats Marifi Uyang Urin. May buntag kanyong tanan diha nga nagdadog-dadog sipa ang FM radio sa inyong panimalay nining mapugnaw nga kabutagon nga gihatag sa Ginoo. May buntag kaninyong tanan sa imuhang panganak ni Sister Manilyn, Pastora Cherilyn, Angelo, Angeli, Samuel, Jotham, o apo ni Mats Marifi nga si Ian, si Yana, si Ho, Janho, o Enday Sofia Fetua. May buntag kanyong tanan diha sa Namunbon, o sa mga Filipino family Igsoon, o sa tanan nga mga Uyang Urin family, mga Malgi family, ang mayong buntag kaniyong tanan. Bisan pa man sa imong kinabuhi Brother Prince Patrick Alcancia from Polisong, Manhuyod Negros Oriental, sa tanan diha mga Igsoon. Wa na ko kapisita sa akong apuhan diha, mama sa akong ugangan nga si Lola Liding, ang kadusali Igsoon diha sa Polisong. Muna nga mamiss na ko ang mga kahimtang sitwasyon nga kaniadto ba. Karon Igsoon ang akong oras di ko basta-basta man. Pag imong schedule ko. Pag imong oras yun. Unang kining atong trabaho Igsoon, nagwala to o duha tulo o daghan ang ayo Igsoon, pero tugan pinaglori ito mong kay siya man usab ng hatag ni. Maayong buntag kanimo diha sa tanan nga mga Alcancia family, ang Ginoo magapunang panalangin. Sa inyong pag-eskwela, good luck. For second semester, magbinut-an lang yung tadodong. Sa tanan ninyong mga classmate, ako sa nakita kini akong mga direksyon, may mga buutan man sa wala nga akong ipasalamatan ang Ginoo. Operate lang kita sa akong mga klase. So, madalin kita sa pagtumbayang mga kaigsunan sa tanan nga mga Karapangwell family diya sa Dapit sa Namunbon Igsoon, sa tanan nga mga Himina family, Pastor Michael Himina, o sa mga Loquinio family, sa mga Martin family Igsoon, o sa tanan nga mga Kalibo family, o sa uban pang mga pamilya diya, mga Violeta family Igsoon. May buntag sa tanan nga mga Rubiti family, sa pamilya ni Nong Iboy. May buntag kanimo diha Nong Iboy, sa mga nga pamilya sa tanan nga mga Rubiti family.
o sa pamilya ni Brother Janjan, Sister Salsi, Rubiti, so o sa inyo ang doon ka mga anak, o sa pamilya ni Brother Juan, Sister Ann Rubiti, o sa inyo ang mga anak, mga eksoon. Adunay mensahe si Brother Prince Patrick Alcancia. Maayong butang pastor, salamat kayo sa mga mensahe nga makadasig o makabalik-og sa pagtuo. Wow. Mga mensahe gikan sa mensahe sa Ginoo, makabalik-on yun sa atong pagtuo. Although ang mensahe sa Biblia naapo ni mga koreksyon, naapo ni mga pagsaway, na mga pagpahinumdo, na mga pahimangdo, mga reminders ba aron ikaw kung ako ana sa insakto nga pamaagi gikan sa Ginoo. May buntag sa tanan nga mga kalimot family. May buntag kanyang tanan diya sa dapit sa namunbon sa tanan nga mga kalimot. O sa tanan nga mga Ardinia family, nung Sidro Ardinia, dong Marlon Ardinia. Wow. Sa pamilya ninyo diya naglanog-lanog ang sipa o ang radio FM radio. Sa inyo ang panimalay everyday. Kung walay burn out, pero burn out ilog gud kayo. So, muna mag-burn out diri ko sa kanlaw pagka mingawag yun. Muna magsige na lamang kung tuyok-tuyok kumingawas sa wala nga ang amo nga suga diris gawas ako na nga pasiga or kay musika na magdungan bis amo marag yehe. Wow, hindi pa tayo soon kay naman ang ato bang trabaho ato ning enjoy. Wala diri magigsuunan nga mo trabaho amo ning enjoy. Wala na mo ning himong kabugat, wala na mo ning himong problema nga naman paproblemaha ang problema sa iyang kaugalingong problema. Ayo problema iksoon usamon tagkaupaw ana oy. Upang upaw na tandaan dia paupaw pa ta. Iuban na ta iksoon mao usamot yung kauban. Mayong buntag sa tanan nga mga Violeta family, sa tanan nga mga Landisa, Dong Artemio, Sister Silly Landisa, o mga Kistasyon family, mayong buntag sa tanan mga Kistasyon. Kanya mga yun sa akong excuse, iksoon ka murag init rin sulod. Anong ginagawa ng simbahan? Tayo ba'y tumutulong o taga-ako na lang? Buhay Ako sa giyon, akong silifan nga para pamugnaw sa agtag iksoon, murag ni init man. Kaya jacket lagi ko kay kaniha, pagkamugnawag yun, igawas ko iksoon, tungnawa oy. Muna pagbalit na ako sa studio magkaiso nag-jacket ko kay kumaw man. Wala karon murag ni gamit matag enerhiya. Mura nga kung mag-istorya ta iso mo gamit bitag kusog, mo gamit ta o energy ba? Energy. Dili kong soft drinks katong Cobra energy drink. Makadahot na may suon sige tag inom ana. Okay lang tinaksa. Taksa ba? Twice a day, sobra na ginoon. Kaduha sa kanlaw. Laksa ra pero kaduha sa kanlaw murag lisod. Muna may buntag sa tanan nga mga adlawon family, may buntag kanimo diha Brother Pimpi, adlawon do Tony. Adlawon sa inyong panimalay pamilya ni Dong Rico adlawon. Wow. May buntag kanimo diha Sister Bibi Talon, mga Talon family diha sa dapit sa area Loyoy diri nga bukton. Muna diri sa bukiran may ekson, maingon gani ang mga bisita diri. Anya atong puyugan ingnon nato. Asa man anyo ha pastor to adito. Buntot simon ra gitudlo may ekson to ara dito pila ka kilometro ekson. Lahi pagod ang silingan sa bukid kay tagilma man ka hektarya. Tagilma ka hektarya pila ka hektarya ekson. Ang distansya ano man mga baol mangodagan mga yuta ba. Wow. Kanalangin sa Ginoo bahala kapatuan. Pero nayo ta, may nalabang na iso mga garden. Muna diri mga iso ng atong mga autan na naguwang matod pasta sa taga-Cebu na naguwang di na makaon. Among okra may iso wa na may kautan kay naguwang man. Muna ako na lamang ipaabot nga mahinog kaya atong ipukas na sa balik. Banayin din ang mga kaigsunan sa mga kabanag family nung dating kabanag ng Mogrip may butag kaninyo nga tanan. Ilapin na sa mga Amante family ng Elisa Amante, Dong Otto Amante, o Sister Angking Amante, Dong Rico. May butag kanyang tanan, Sister Roxanne Amante, Sister Ria Amante. Iksoon, may butag ka natong tanan, lalo usipa kayo ang atong FM radio. Adin sa atong Sitio Balong Barangay, Santo Niño Tanhay, Negros Oriental, Philippines. Wow, alang-alang namatas Philippines. May buntag sa mga Silva family, sa kinabuhi ni Brother Junior Silva, Dong Randy Silva, Nang Pingping Silva. Murag kaulan ra
mas gawas igsoon para madungog ramay diri sa sulod. May buntag sa mga Bolgado family nung munding dong earning may buntag kanimo diha dong morning dong earning. Aw sa mga pamilya ni Dong Johnny, pamilya ni Dong Altoro, pamilya ni Paring Renato, Matsma, Raquel Silva igsoon, pamilya ni Exo Jimmy, Exo Jima Silva. Aw sa pamilya ni Brother Elmer, sister sa imo ang asawa, maayong buntag kanyang tanan diha Brother Elmer Silva, sister Christina Silva igsoon, maayong buntag pamilya ni Brother Julie Silva, sister Perse Silva, Dong Jobert, lanog-lanog ronong everyday sa inyo ang panimalay dong Brother Hiner, sister Renape Silva, maayong buntag kaninyo nga tanan. Sa tanan nga mga Santiago family diya sa Dapit sa Tagdan, sa pamilya ni Nong Paduring Santiago, o sa pamilya ni Dong Giovanni Santiago igsoon, sa pamilya ni Baldonado family igsoon, sa pamilya ni Nong Hermi, pamilya ni Dong Roy Baldonado, sa tanan nga mga Panchito family, Dong John Panchito, pamilya ni Dong Budi Pansito igsoon sa mga Bayad family, sa pamilya ni Brother Gomir Mabilog, Sister Alma Mabilog, Brother ni Dong Alfred, Dong Alsin, may buntag kanyong tanan. Sa tanan nga mga Malyosa family, may buntag kaninyo diha pamilya ni Dong Jojo Malyosa, o sa tanan nga mga Malyosa, Dong Soylo Malyosa igsoon, may buntag sa Mani Madinis Dong Jojo may igsoon, sorry may igsoon, may buntag kaninyo diha mga Samani family, Dong Jojo Samani may buntag, o sa mga Malyosa family, Dong Soylo Malyosa igsoon na bahilo diha. May buntag sa tanan nga mga Malyosa family, bisan pa man sa mga Lasula family, Nong Alex, nang Maming, may buntag ninyo diha sa inyong pagsikay-sikay sa inyong silingan diha, Brother Alvin, sa apelido ni Brother Alvin Maxon, na aman diri ihatag sa ako nga amigo igsoon, may buntag diha. May buntag sa tanan nga mga Lebrando family, may buntag kanimo diha Paring Arman Matsparak Lebrando, may buntag usab sa tanan nga mga Asero family, Dong RJ Asero, o sa pamilya ni Dong Sani Amantik, sa pamilya ni Dong Alin Adlawon, may buntag kaninyong tanan, pamilya ni Brother Dinas Andaya, Sister Rendin Silva Andaya, may buntag sa inyong mga anak, pamilya ni Paring Buboy Santiago Matslerma. Wala na po kapalik kahapon may soon kay sige ka ulan-ulan bitaw. Tingali umma ko makabisita diha sa inyo ha. Ang atong abot nga kahit ng karon, ang atong oras sige ko ni monitor. Muna nga 2 times na ko nagaanha diha, doon na gila ka ang atong kumpare so kay doon na lang ko importante yung tao usa nga tuyo sila. Muna nga sama sa akong kinabuhi. Karon na nasa lakaw, importante sa kalakaw so ako balik lang sa vlog. Muna kasalamat sa Ginoo sa tanan nga mga pamilya sa Lasula family, Dong Pugoy Lasula, sa pamilya ni Dong Johnny Siray, may buntag sa mga Siray family, o sa pamilya sa mga Balingit family, Dong Jimmy ng Maria Balingit, may buntag kanyang tanan diha, o sa pamilya ni Dong Romy Palomar, Dong Amay, Dong Mamay, maayong buntag Dong Imi Palomar igsoon, di Dong Bibi maayong buntag Dong Dani Lasula Lanong Sipa kayo ang FM Radio sa inyo nga panimalay. Wow. Sa tanan nga mga Ibanez family diya sa Nagwa, may buntag kaninyong tanan diya Sister Naila Ibanez, sa mga Kabanag family. Diri dapit sa area mga kaigsunan sa Pikas nga side sa mga Pabro family ng Emilia, ng Elmi Pabro, Dong Floyd, ni Sister Chinky. May buntag kaninyong tanan diya sa pamilya ni Dong Kaloy Aguilar, Dong Nilo Palomar, Ili, may buntag kaninyo diha. Labi na sa mga Tano family usab, sa pamilya ni Sister Michelle Tano, sa pamilya ni Dong Alti Tano,
sa pamilya ni Brother Salditano at tuwaro man sila sa sikihor ilang mga anak na bilin ato ating ali si Dong Pakpak sa Dumaguete City sa Tandauhay sa kinabuhi ni Dong Chip Tano Exxon sa pamilya ni Sister Miriam Oyang Purin ato akaron sa sikihor o ni Dong Johnny Exxon o sa pamilya ni Brothers Carlito Tano Senyor o ni Sister Elnas Tano maibutag kanyang tanan sa mga Tano family paring Joel, Mats Gigi Tano sa inyong tulog ka mga anak sa mga Filomeno family at Dong Big Boy Filomeno maibutag o ni Brother Joseph Tuko, Sister Ching Ching Tuko, Filomeno Tuko Exxon maibutag sa tanan nga mga pamilya ni Brother John Ricky may buntag kanimo dia Brother John Ricky Badoy o ni Sister Ilaria Ilhik may buntag kanimo dia Sister Ilaria o ni Brother Bibing kanunay sila diri sa kabukiran usab diri nga area although tungod sa ato nga kalihukan mga pagpanguma gikinahanglan usab nga aduna po tay pagkabuhaton pagbugi ba sama namo usab diri nagsuroy-suroy ko sa atong kaumahan diri mga kaigsunan wa na ko magdamo kapinako wala mamungang kalubasan na munga man di ay wow o niya namunga sa bang among sikwa o na ka nining adlaw man sa wala palitan ako ni o mga ginagmay lang kong mga fertilizer sigig ka uwan-uwan magtagpas na kasi mo sigig ka uwan-uwan perting bugnaw ang panahon oy kinahanglang mga piwa pa ko kapangapi may so nangapi ko mga kaisunan mid-size Ginoo katong gipaambit nining pastahom og sayo nga kapuntagon ang atong oras alang sa kasayuran sa tanan pagkasayuha pagod alas 6 try na isindi pa Exxon ang atong minimum nga oras diri sa atong mga pagtubay alas 7 manang kahapon paglataw na ko hala alas 7 naman hapit mo na nga nagdali-dali ko sa atong mga greetings o mga pagpangumusta mga iyo ko ninyo biscuit sa Exxon dili magutanan tungod kay sa diskusyon sa Biblia dapat atong yung humanan maibutag sa tanan nga mga Pablo family Donaldo Pablo Exxon ay Aurora maibutag labi na sa pamilya ni Dong Jojo Badoy maibutag kanimo dia Dong Jo maibutag sa kanimo dia nung inok ng Iliama sa mga Iliama family sa pamilya ni Paring Ritsaw maibutag kanimo dia Paring Ritsaw Mas Ipang o pamilya sa mga Tano family Dong Primo o ni Taylor na wow may buntag kanyang tanan diya sa Dampit sa Poglo o sa mga Lacorte family Dong Rogelio Lacorte Dailote may buntag sa inyong mga anak Day Rowena Dong Romel Dong Rodilio Dong Jongjong sa mga Lacorte family o sa mga Bastona family awak man kawas karon sa ato nga Facebook live o mong igsoon brother Dong Ritsaw Bastona Day Lisa may buntag kanyang tanan Dong Lando Ardenia Day Joy og sa uban pa diha nga mga kaigsunan murag wa na may nalimtan nato tingali may buntag kanyang tanan atong ginisirhan sa mga pag-ampo Exxon sa iyo lang tang nahuman ulo atong nga diskusyon sa Biblia dili lang kayo taas tungod kay gamay lang ang ato i-discuss karon ulo sunod ari na usab kita sa atong nga tema pag-ampo kining mga pag-ampo bitaw taas di kay murag taas ni siya nga diskusyon tungod do na man mga classes mga pag-ampo dunay nag-ampo nga tinuod dunay nag-ampo nga dili tinuod doon ako'y nag-ampo sa tinuod nga Dios doon ako'y tinuod nga dili nag-ampo sa tinuod nga Dios doon ako'y mga pag-ampo nga sinumay-sumay doon ako'y mga pag-ampo nga memorize lamang o na nga ato ning i-discuss gamay nga title gamay nga topic pero dag-as ang diskusyon wala ni ato ning atangan kay pinaagis mga pag-ampo daghan kay wa kasabot ani kay daghan kay mo ampo maigsoon kung maingon pa ampoon maingon ra naamang gukoy kaabot ningong inampuan ang pangutana man gud ang imong mga pag-ampo haog ba sa Biblia maura man ang kaya nga itong i-discuss Biblia man sa ito pa mukuha at pagtulunan pinaagis Biblia apan kung ang inong pagtulunan wala sa Biblia wa na gyud ko'y mahimo anak ay di gyud ko makiglalis dili gyud ko makikir ko anak
apan kung nag-inyong pag-ampo ang inyong pagtuo nagsukat sa Biblia diha nato tukion ang kasulatan kung hanay o biyano na pagpiskas pinagi sa mensahe Ginoo nini nga sayo nga kabutan. Salamat sa imong pag-watch karon, brother Sam Brothers. May buntag sa tanan nga nag-watch karon. Luzon, Visayas, ang Mindanao, ibig sa tanan nga naminaw sa CNFM. By Mayo Exoon. Mag-usa-usa ta diri karong Mayo. Ay amo ning pagahisgutan sa sunod nga mga panahon alang sa Thanksgiving amo ning i-extend iatras na mo og Mayo kay kani ato magod iatol na mo og Abril iatol na mo og mahal adlaw kay kasagaran magod ang kulilig kanang nindot bang panahon walay uwan uwan man Hinuon magpasta kasi mo mag-uwan man kun timing mansa unang among gilikayan kani ato kay kani ato mga bisita lisod kayo dalan ya karon sao pa man ang dalan kapit naman pagkasinawa ora magparihan sa atong agtan Hinuon ni kasinaw mo nagdalan dito magkumpiyansa bitaw magamping ta mga motorista karon sama nako nga motorista unang mga kurbada maigsoon mo lugir ko ya kinahanglan aware ka labaw sa tanan aware ka og itong giat sa Ginoo ang tanan nimong mga lakaw. Naningon niya sa Proverbio Kapitulo 3 versikulo 5 ngadto sa 6 sa tanan nimong mga dalan ilhasya kay siya magamando sa imong mga alagianan. Wow. Sa tanan nimong mga dalan ato siyang ilhon. Kasi diya nga ato siyang ilhon ikaw ug ako protektado gikan sa iyahang gahom. Ingon ang Salmo 121 versikulo 8 sa imong pagawas, sa imong panimalay, sa imong pagsulod, sa imong pagpahulay, ibig sa tanan nimong trabaho ang Ginoo magaproteksyon kanimo. Pag-abot ta igsoon, salamat sa inyong pag-iguban ang atong oras ug tagna sa kabutagon. Apit na gyud alas 7 sa niya, do namatay mga lakaw igsoon. Adiri makaigsuonan mo nang enjoy lang gyud ang atong kinabuhi ba ayaw lang mga problema ayaw lang na ibutas mo na giingon bitaw nga adunay na abot na ko sa paisipi while ko nagpaprint na iligtat ulit kabahin ba sa trabaho isa pa ka trabaho bitaw diyan ako niingon nga kanang trabaho kung imura na nga sabton nga dili ibubugat dili ginabugat dili gina lisod bitaw niingon sa ko nga kanang bitaw kaon naman na pero imo nang ibutang is kalisod kanang pagkaon lisod na mabusog ka tanawa ra gud ni tawo bitaw be kung busog na ko ka nawa di ba nakalahan dili na po kalay hamot kaon bisag turulan pagkaglitsod hindi naman yun ang makaya ni mo muna nga bisag kani sa porsyon nga pinakasayon imo nakatagat imo gatong bukat pera lang imong lisod-lisod pero pag bisag kung sa kalisod na ang Ginoo iman ang Ginoo siya ang kauban nimo o kapartner sa tanang panahon. Salamat sa Ginoo mag-ampo tama ekso. Labi ka mahanan og mahigugmaon ka nga Dios salamat o Dios sa imong pagkiguban o pagbantay sa matag usa. Salamat o Dios sa imong pagsustain kanamo sa kusog kalig-on gininhawa nga imong gipiyal kanamo. Even sa tibok namong panimalay sa among tulo ka mga anak sa among ugangan sa tanan namo kaigsunan dinhi sa balong ug dapit sa Pilipigan. Salamat o Diyos sa imong pagkikuban. Salamat o Diyos sa imong pagproteksyon o pagbantay ka namong tanan. Salamat o Diyos ang dugong ug himaya nga nalagid kanimo ang tanan. Salamat o Diyos nga diin kanunay kang nagpakamayo kanamo. Kanunay ka nagproteksyon kanamo. Kanunay ka nagatiman kanamo. Kanunay ka nagbantay kanamo. Bisan pa man sa tanan namo mga panginahanglan padayon ikaw nagsupply nining maong kadapit. Kadungganan himayaan nga nalagid kanimo ang tanan pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu sa itong tanan pag-ingon. Amen o Amen. Samang tagna sa samang higayon, ay hindi ubos nga alagad, ubos nga higala, ubos nga amigo sa kahanginan. Sa ngalan sa labing halangdon nga Diyos o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Catilario. Sa ngalan usab sa atong general station manager, Reverend Game Brian Makasaon. Ani ano sa inyong ubos nga alagad. Ang inyong ubos nga sulugon sa kahanginan sa FM Radio o sa mga sa kahanginan. Ubos ninyo nga higala, ubos ninyong amigo, ubos ninyo nga sulugon sa pulong sa Ginoo, Pastor sa Candelario. Manabilis sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pagkikabit
sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan. Bigyan nining oras alas 6:45 sa kabuntagon ning mabugnang kabuntagon nga gihatag sa Ginoo kanatong tanan. Ang mag-uban-uban ta sa samang tagna sa samang higayon. Ikan sa alas 3 hangtod sa alas 10 sa kagabion. Onyang alas 10 maigsoon dili mag-live si Pastor Gideon doon na sa information. Ado na sila yung mga lakaw. Unyang gabi ato siya maupan din sa FM radio sa tanan nga naminaw. Although depende sa wifi connection. May gabihin maigsoon na walag wifi. Tablaw ko o balik-balik din o on-off. Wa man yun. Ani pahaway na lamang ko oy. Pagkanugay-dugay, uy, tingog na mga cellphone ko, nibalik na sa pag-wifi. Salamat sa Ginoo. Dalagon ang Ginoo, babay sa tanan, ang Ginoo magapanalangin ka natong tanan siya. May pagpamahaw, may pagpangapi, o niya, may pagtrabaho, ang Ginoo magapanalangin sa matapos.